Sa ngalan sa atong balang magtutudlo, Ibay Master Tomas D. Ini Senior, o sa katimbang sa espiritual o sa material mamakaling, o labi na kang Inday Angel Princess Liberty Ihenyo ka birthday celebrant, maoy iya karong kasaulogan, no? Buok sa tanang mga balaang manulunda, sa mga chapter presidents, mga board of directors, mga maguwali, mga palace guard, mga membro sa PBCM, misyonarya o misyonaryo, karon sa alang sa pagsaulog sa atong Inday Princess Liberty, no? Usa obligasyon nato ni mga kaigsunan sa pagtambong labi na sa kalihukan ni Princess sa ato ang kuan mga sobre. Kini siya mga kaigsunan labi na sa mga bagong membro po. Importante ang mga kaigsunan gawas kong naikakulian sa lawas. Labi na sa lakaw sa dagan sa panahon kay kini niyang tungod sa COVID-19 o sa Omicron mo'y nakapapugong tungod kay pinaagi atong mga senior citizen dili daw ipa suroy-suroy, pero karon aduna na may paghugak busa walay rason nga kung dili maningkamot kay bunga man ni sa ebanghelyo ni Master sa nang panahon. Kay kung moingon ta nga ang PBCM dili ka matuoran, ang atong buhaton manggawas ta, mangita ta og pagtulunan. Pero kung naghunahuna ta nga mao ni ang pagtulunan kay wala ra bay laing kaluwasan, dili ra ba ka maluwas o dili gyud ka nakadangat sa kamatuoran. O ang mga pagpasaylo pod sa mga katawhan, ibindo nga ang tanan mga tao naman sa Biblia nga ang tanan nakasala. Roma sa iyang kapitulo 5 versikulo 12 atong mabasa nga nagingon busa maingon nga ang sala misulod sa kalibutan pinagi sa ka tawo ug ang kamatayon misulod pinagi sa sala ug nga tungod nini ang kamatayon mikuyanap ngadto sa tanang mga tao sanglit ang tanang mga tao nakasala man. Ang tanang tao sa Biblia nakasala. Ang Dios raman mo ay di makasala. Kaya naman sa Deuteronomio 32:3-4, kay igamantala ko ang ngalan ni Jehova. Ingon, pakadakuon ninyo ang atong Dios, ang iyang buhat higpit man. Dios sa pagkamatinumanon o walay kasalanan, siya matarong og matulin. Sa ato pa, Dios lang ang walay sala. Pero mo'y timan-an nga kung mag-isgot tag kasalanan, ang kapasayloanan sa tao pag iyang makita ang kamatuoran. Jeremias 5 versikulo 1 palug pag-display. Gingon, dumalagan kamo pabalik-balik sa kadalanan sa Jerusalem. Ang gisugo niya na sa unang panahon ang mga katawhan nga kinahanglan di ay kunuhay, dumalagan kamo pabalik-balik sa Jerusalem. Gisugo ang mga katawan sa Dios. Nganong ipadagandagan sila pabalik-balik? Ato pa, kung magluwas na ka sa mga tao, dili di kay kausara, mo pabalik-balik ka. Nya, dili pa man sa una San Antonio, Jerusaleman. Tanawa ha? Dumalagan kamo pabalik-balik sa kadalanan sa Jerusalem. Og tanawa karon og hibalui og pangitaas sa mga halapad nga dapit didto kung makakaplag ba kamo og usa ka tawo kung adunabay mausa nga nagabuhat sa minatarong. O na. Isugo sa Dios nga naba kunoy mga tawo nga makaplagan nila. Makakaplag ba sila usa ka tawo nga adunay nagabuhat o adunabay mausa nga nagabuhat sa minatarong? Unsa man ang pagbuhat sa minatarong? Nga
nagapangita sa kamaturan ug ako magapasaylo kaniya. Asa di ay ang pagpasaylo, mga kaigsonan? Kay ang tanan nakasalaman didto sa pagkaplag ninyo, sa pagbuhat ninyo sa pagkamatarong, ng pagbuhat sa minatarong nga nagapangita ka og kamaturan. Og ang Dios matod pa magapasaylo kaniya. Nganong isugod sa Jerusalem, dito magbalik-balik. Kay kanang Jerusalem, katumbas na sa inyong pamilya. Remember nga ang inyong pamilya, nagsulti mo kaluwasan, pero dito sa silingan, dito sa uban nga mga dapit, pero wala, sugidli ninyo ang inyong kabanayan. Mura mo nahadlok sa pagpadayag sa inyong gituhan. Bahalag di mo tuhan, ipadayag. Kay kung dili mo mapadayag ang kamatuoran. Unang Timoteo 5:8 inyong mabasa, makita na to, matugid tiyagaan pag-display para doon na po'y kamaguhan na to nga sa atong pagpaningkamot nga doon improvement niya sa PBC giingon. O kung adunay tao nga wala magtagana alang sa mga iya, ilabi na alang sa mga sakop siyang kaugalingong banay, kini siya nagalimod sa iyang pagtuo o labi pa siyang dautan kaysa dili magtotoo. Ang mga katawhan nga wa makailas ka maturan, dili gina sila mutuo, kaya wa pagod kailang ka maturan. Pero pag ilimod nimo ang imong pagtuo, matod pas Biblia, labi ka pang dautan kaysa dili magtotoo. Mao, ngano nga gisugo sa unang panahon nga ipabalik-balik ang mga taon sa Diyos, balik-balik sa Jerusalem. Tungod kay dito ang main point, tua dito sa unang panahon, ang pagtapok, tua dito ang balay sa Diyos. At mabasa sa Esdras, Kapitulo 1, versikulo 3. Bisan kinsa nga na sa taliwala ninyo, sa tibok niyang katawhan, ang iyang Diyos magauban kaniya, o paadtua siya ngadto sa Jerusalem. Labi na katong mga tao na nakaila, layo silang dapit. Unsa man dining ipaadto ka ngadto sa Jerusalem. Nga naa sa Huda, ang Jerusalem naa sa Huda. O patukura sa balay ni Jehova ang Diyos sa Israel. Siya mao ang Diyos nga naa sa Jerusalem. Asa diyang Diyos sa una? Wala sa Amerika. Tuwa sa Jerusalem. Unya, versikulo 4, ito ipaibabaw. O bisan kinsa nga nahabilin, sa bisan diin nga dapit, siya magapuyo, patabanga ang mga tao siyang dapit sa paghatag og salapi og sa bulawan. Sa mga manggad o sa mga mananap, labot pa sa mga halad nga kinabumuton alang sa balay sa Dios nga naa sa Jerusalem. Di ato nakita, kay basig mag-unta nga, ano naman po sa lapi ni Princess? Okay, o muadto kas balay sa Dios, nag-ingon man nga na ay halad para sa balay sa Dios nga naa sa Jerusalem. O patabanga sila sa balay sa Dios sa pagpatukod. Mao nga taliwala sa ebanghelyo ni Master nga moabot daw ang panahon nga kamo na ang basig kamo na, gibasin-basin pa niya, kamo na unya ang magtukod. Dili baka kamo mao ang makarenobar na sa palas. Nganong nagsulti man si Master nga renobar ang palas, kay totally moabot ang panahon nga giingon po dayon niya, ayaw ba ninyo pagpasagdi ang akong lawas? Ang pingi ba ninyo? Batot pa ni Master, ayaw ba pasagdi ninyo ang akong lawas? Ang pingi ba ninyo o bantay ba ninyo? Anong iyaman nga ipasidaan nga paampingan ang iyang lawas? Wala pa si Master anak mo pahulay. Yang gisulti nga paampingan ang iyang lawas. Unya na may daghang mga servant ni Master. Lugar kung pananglitan na kay asawa.
Moingon lugar ka sa imong asawa, day, ampingi ang akong lawas. Di ba mag-away mo? Moingon day ng asawa, labi na asawa maldita, sasama ka, napungkol ka. Ano man, moingon, bantay akong lawas. Unsa di ay? Gilangaw. Oh. Kung imong isip-isipon, dili gyud makita nato nga literal ang pagbantay sa lawas nga lain tao. Kay labi na nga nagunahon ata nga si Master Dios, lain na hinon ang ipabantay sa iyang lawas. Tungod kay di ay moabot o niabot ang sunog sa Pebrero 23 adlawng Domingo 2020 alas 9 pasado kay moadto mi sa wali dito, nag-report si Madam Gaga nga nasunog ang palas. Wala pa ta maghuna-huna niadto mao ba dayto. Mao nga ang katong mga sakyanan, doon ay bag-o na itong sakyanan na ito, Ford Everest, gikan sa pagkuha, duha pa kabulan. Niya katong impas naman itong itom, ang tutong mga kuan ni Master, nga sunog. Mo ditong sa una, makita nako sa pag-spiritual ni Master, waman mo diha. Tingala ko, diha pa man ang balay, kay wala pa man sunog. Ipanggakos ni Master ang kuan, iyang sakyanan. Ito, og sa kuan pa ba nga, murag, nahingawa siya, ikamingawan lugar niya, unya, ang mga bandira, gilibut-libutan po na niya, tuyok, gihurot yun na niya. Kay di ay, masunog man. Unya, tiaw mo'y, pagkasunog, duha ra ka bandira na bilin, duha ka bandira. Unya, nahurot man, pagkasunog, di unsa man, nga nung naamay mabilin, mauram ng klasiha, di man putaw ang gikuan. Muna diha ang katingadaan. Nga nung, nga duha, kay simbolo, duha man pod sila si Master. Unang gisiguro si Princess o si Master. Si Arman adto naa atong tungura. O si Richard, kanyaman, ba si Richard? Mo'y nagkuha sa lawas ni Princess, unya di na ba ito maabot kay gisulod mas musulyom niya taga diriman. Kinahanglan nga mutindog ka, mutungtong o mukabot ka lawas ni Princess kay mabangga man, di maabot. Pero wa nakabantay si Richard, nagsunod man silang biyo. Ingon si Richard, day, musugot kag sa dili, mura anto. Ang embot pasabot nga, kwaon tigig ka, isiba. Ang sibiyo nga nakakita, mura daw si Richard og lastik man, na inat, itaas. Nakuha, naabot niya si Princess. Nakasulti mo gilis biyo, namas biyo dare. Wa man nato ma-preparar para sa anang mga mensahe-mensahe ba, para to prove nga, wa ta magbakak, kanang magsulti ta diri og kuan ba. Kaya wa man ta mo anhi dinhi, aron gipatutuo ta sa istorya, di ba? Sa pag-ingon ni Master, ang pingi, ang akong lawas, mo da ito. Gisiguro pagkuha. Mo na nga takdo usab nga paghisgot nato nga magbuhat gyud di ay og naay pagtabang di ay sa mga tao sa dapit, paghatag og salapi, bulawan og mga manggad. Daghan pa gipagita sa una, bulawan na may bulawan. May kay sa karon nga panahon, bulawan, salapi og kanang mananapod. Kay mao manay halad nga kinabubuton. Kay sa una mga kaigsunan, sa wapas Kristo magpakatao, ang kapasayloan sa sala, pinagi lamang sa inyong halad sa mananap, pinagi kanding. Levitico, Kapitulo 9, versikulo 1 ug 3. Mapuhas lamang ang kasalanan sa tao, pinagi sa paggamit sa halad sa mga mananap. Levitico 9:1 ngadto sa 3. Unsay giingon? Nya. Og natabo sa adlaw nga ikawalo nga si Moises nagtawag kang Aron og sa iyang mga anak nga lalaki og sa mga ansyano sa Israel. Og moingon siya kang Aron, kumuha ka gikan sa panon usa ka nating baka nga alang nga laki alang sa halad tungod sa sala.
usa ka karnero nga laki alang sa halad nga sinunog kadtong walay ikasaway ug ihalad mo sila sa tubangan ni Jehova. 3. Og sa mga anak sa Israel magsulti ka nga magaingon kumuha kamo og usa ka laki nga kanding alang sa halad tungod sa sala og usa ka nating baka nga laki, usa ka nating kadero kining duha nga may tagsa-tagsa, may tagsa katuig ang panuigon nga walay ikasaway alang sa halad nga sinunog. Muna ang buhaton unya sa 4 gyon usa ka baka ug usa ka karnero nga laki alang sa mga halad sa pagdait nga pagapat yon ug ihalad ninyo sa tubangan niyo ba ug usa ka halad nga kalanon nga sinaktan sa lana kay siyo ba magapakita kaninyo. Unya unsa dayon? Mao na siya ang gigamit nga halad sinunog para sa kapasayloan sa mga sala. Mao nga dili di ay kay walay bahandi o salapi sa pagtulunan sa Dios. Busa kani tanan nga mga relihiyon nagbuhat sila og mga panalapi kay para itukod sa simbahan. Gibase nila sa Biblia ang problema kana bang simbahan na, kana bang pagtulunan na sa Dios. Kay kung dili sa Dios mag-unsa man ang imong singot, nagkadunsingot ka pagtrabaho, paghatag sa imong halad. Pero ang halad Dios lis lamang kay dili man kadto pagtulunan sa Dios. Mao nga sa unang panahon didto gyud sa Jerusalem ipaadto ang mga tao. Og ang laing katawagan sa gitawag og Jerusalem, gitawag kana og Sion. Sumala sa atong mabasa sa listahan sa mga pulong. Atong makita, akong basahon dinhi kay wala. Para ipakita kung unsa ang pulong nga Sion. Dinhi ingon ini ang atong makita. Sion. Number 1. Ang ngalan sa usa ka lungsod sa Jerusalem. Number 2, laing ngalan sa siyudad sa Jerusalem. Atong nakita nga ang Sion usa diay na kabungtod sa Jerusalem ug lain nga ngalan sa gitawag og siyudad sa Jerusalem. Pagka Jerusalem mao na ang siyudad o bungtod. Mao nga kung imo tan-awon pud karong panahon na sa naimutangan sa PBCM niya po sa bungtod. Kay ang panahon, ang similarity nga dito sa unang kapanahonan, makita po dinhi pero doon ay kausaban. Kay kung pananglitan, wala pa usba, tuak kita karon sa Jerusalem. Musugot mo sa dili. Kay di na ba pwede nga dili ka ipagpangitag nga motoran. Atong nabasa ganina, balikan ta. Ang katong Jeremias 5:1 atong akong gibasa atong na-display kaganina kapitulo 5 bersikulo 1 naghisgot ang Biblia nga dumalagan kamo pabalik-balik sa kadalanan sa Jerusalem na og tan-awa karon og hibaloy og pangitaa sa mga lapad nga dapit dito kung makakaplag baka mo usa ka tawo kung ano na ba'y mausa nga nagabuhat sa med na tarong nga nagapangita sa kamaturan ug ako magapasaylo kaniya. Ipapangita man ng kamaturan di man pwede nga magtungod kay di lang ko mangitang kamaturan. Magtawag lang ko sa Dios. Total dinhira ko magbuhat og pagkamatarong na og maunay pagi, dili pwede nga magbota sa kinagling pagkamatarong o gisugo ta ipapangita ang kamaturan kay nas Roma 10:3 atong mabasa sumala sa Biblia diya atong makita unsay nakasulat diya sa Roma 10:3 nagingon kay saksi ako nila tanawa kay saksi ako nila nga sila adunay kasibot alang sa Dios. Ang mga tao masibuton Dios God ang gisgutan apan kini mo'y kasibot nga wala duyugi sa kaybalo. Kasibot lagi pero wala daw maduyog na sa kaybalo. Nga naman sa 3. O kay wala man sila hibang kaagan. Way hanaw ba sa laing pagasulti? O kay wala man sila hibang kaagan, may tud sa pagkamatarong nga nagigkan sa Dios. O nagapaningkamot sa paghimo sa ilang kawin pagkamatarong.
Wala sila magpailalom sa pagkamatarong nga iya sa Dios. Wa magkuno ka magpailalom sa pagkamatarong nga iya sa Dios. Nya magbuhat-buhat kag pagkamatarong imura na matulpas Dios nga nasibuton ligi ka. Pero wa maduyog na sa kaybalo. Kay sa Mikya 6:8 ang pagkamatarong nga gikinahanglan sa Dios atong makita. Mikya 6:8 unsay gingon? Ang Biblia nagisgoton na gipakita na niya kanimo o tao kung unsa ang maayo. Kung unsa ba ang gikinahanglan ni Jehova, kay example man kanimo kundi ang pagbuhat sa manatarong ug ang paghigugma sa kalulot ug ang paglakaw nga mapainugsanon uban sa imong Dios, kinahanglan gyud ay naay mapainugsanon kung nana ka sa Dios. Di ay kay di ka kabalo mo paubos. Unsay gingon, gipakita na niya kanimo o tao kung unsa ang maayo. Unsa bang gikinahanglan niyo ba kanimo kundi ang pagbuhat sa minatarong ug ang paghigugma sa kalulot. Na ang Biblia kanina nang ningkamot sila sa ilang pagbuhat sa kaugayong pagkamatarong. Pero ingon, ay Diyos, wala sila hibangkagan. Naningkamot sila sa paghimo sa ilang kaugayong pagkamatarong. Wala sila magpailalom sa pagkamatarong iya sa Diyos. Nga naman, kanang pag-ingon gani sa Diyos nga ang iyang gikinahanglan kanimo o ni Jehova kung sa panahon pa ni kang Jehova, magbuhat ka sa minatarong. Balikan tang Jeremias 5:1. Unsa nang pagbuhat sa minatarong? Naaw, gitugan ang pagbuhat sa minatarong aron mapailalom ka sa Dios na dumalagan kamo pabalik-balik sa kadalanan sa Jerusalem og tan-awa karon og hibaloi og pakita sa mga lapyad nga dapit dito kung makakaplag ba kamo og usa ka tawo kung aduna bay mausa. Ipointer nga nagabuhat sa minatarong na pagbuhat sa minatarong unsa dayon nga nagapakita sa kamaturan ug ako magapasilo kaniya. Way lain nga ipabuhat nimo firstly, ang pagpapangita nimo sa kamaturan. Unsa di ay kabililhon ug ang kamaturan imong makita. Na may bugna diya nimo nga Biblia ber diya sa download. Juan 8:32. Nganong importante ang kamaturan makita? Diya sa Juan kapitulo 8 bersikulo 32 atong makita sumala sa nakasulat sa Biblia. Atong makita kini para mapamatud-an nato ngano gyud nga ipapangita ang kamaturan unya sa una dito sa Jerusalem. Now, og kamo kay inyo man gipangita ang kamaturan na sa Jerusalem. Og kamo makaila sa kamaturan og ang kamaturan magaluwas kaninyo. O tanawa. Importante di ang kamaturan mo'y makaluwas. Sa unang panahon, tungod kay aduna may halad para sa pagwagtang sa sala, ang tao ipaadto sa Jerusalem, ipaatubang ka sa Jerusalem. Kay ang katawan sa unang panahon, dili PBCM, dili iglesia nga gitukod ni Kristo. Kundi ang iyang katawan gitawag og Israel. Ikaduhang Samuel, kapitulo 5, kapitulo 7, bersikulo 10 sumala sa atong mabasa sa Biblia. Unsay gingon? Og ako, Jisa, og ako magapili og dapit alang sa akong katawhan nga Israel. Og magapamutang kanila aron sila makapuyo sa ilang kaugaling nga dapit og dili na mabalhin ni magasakit pa kanila ang mga anak sa kadautan ingon sa sinugdan. Ang Dios magpili og dapit para siyang katawhan nga Israel. Mo ni sa panahon kang uba, kinsa ang nanag-iya sa katawang Israel? 24 atong mabasa sa kapitulo 10. Now, klaro nga nag-ingon, sumala dinhi, og ikaw, nagtukod ya kanimo sa imong katawhan nga Israel. Nagi-refer nga ikaw, nagtukod ya kanimo sa imong katawhan nga Israel. Kinsa nag ikaw? Aron mahimong usa ka katawhan nimo sa walay katapusan. Og ikaw, kinsa nang ikaw? Jehova mahimong ilang Dios. Kinsa di ay Dios sa Israel? Dili si Master, dili si Hesukristo, kundi si Jehova mao ang Dios sa Israel.
o kanang Dios sa Israel o ang iyang katawan Israel, opisyal na nga pangalan siya katawan sa Dios. Unang hari 18:31 atong mabasa sumala sa nakasulat sa Biblia sa unang hari. Unsay gingon? Ingon ini ang atong mabasa sa 18:31. Nag-ingon ang nakasulat sa Biblia. Og si Elias nikuha og napulo og duha ka bato. Sumala sa ginaganon sa mga kabanayan sa mga anak ni Jacob. Nga kanila midangat ang pulong liuba nga ngayon. Ang Israel mamaoy imong ngalan. Ang katawan niya sa Dios sa unang panahon dili pinisiim Israel. Og ang Israel nga katawan obligasyon nila nga moadto sa Jerusalem. Bisag unsa nga katawhan basta dili Israelites pero sipong gid sila diha sa Israel. Kaya ang Israel mao lamang ang gihatagan katungod nga maoy makapagsimba o magbantay sa kasuguan. Roma Kapitulo 9 ato makita dire. Kapitulo 9 bersikulo 4 ingon nini ang mabasa sa Biblia. Ato ning gipakita para mabasihan sa atong panahon. Na sila mga Israelinhon unsa dayon? Og nailaha ang pagkainanak ang kadunganan. Kapag kadili ka nabilong sa katawhang Israel, nakapagpasakop sa Israel, di ka matawag og anak. Kay sila nga mga Israelinhon nailaha ang pagkainanak, ang kadungganan, ang mga pakigsaad, ang pagkahinatag sa kasuguan, ang pagsimba o ang mga saat. Kaysa ang may katungod sa pagsimba, kinsang githatagan o kasuguan, ang Israel. Mubantay ka magkasuguan, pero wala ka masuod sa Israel. Salmo 50:16. Gitawag kag daotan nga tao. Ug ang nakapahimo nimong daotan, muning atong mabasa sa 50:16, ang nakapahimo nimong daotan. Apan sa taong dautan ang Dios nag-ingon. May Dios nga nag-ingon sa taong dautan. Og ngano nga ang tao nahimong dautan ang Dios nag-ingon. Ingon kung ato ipadyon. Unsay labot mo sa pagbayag sa kong kabalauran og nga ikaw nagadawat sa kong tugon sa imong baba. Nakadawat ka ba diay sa tugon? Nagbantay ka gasuan? Muna nga dili pwede mga kaigsunan. Sa akong gisulti na ganina sa unahan nga mag-ampo lang dahil kong Diyos. Mag-ampo bitong Diyos. Pero kay na maipabuhat sa Diyos. Kung ang gipabuhat sa Diyos nga minatarong, nagbatbuhat ka sa mong kaugalingon, imura ng kaugalingon pagkamatarong, wa ka magpailalom sa pagkamatarong, nagikan sa Diyos, unsay pagkamatarong gikan sa Diyos, ipagbuhat ka sa minatarong. Nga ang pagbuhat sa minatarong, ipagpangita ka sa kamaturan, kay dito ka mga pasaylong. Wa pagani mo, wa pagani ta kaabot sa kamaturan. Ang atong kapasayloan, wa gyud na mo dapat sa atoa. Bisan pag nag-ampo ta kay naaman, maabtan ang tao sa adlaw sa paghukom. Wa sila magpatalingog. Mao nang gisgutan sa 28:9 sa Proverbio, unsay gingon? Sa 28:9 sa Proverbio, nag-ingon ang Biblia. Kadtong nagapalingog-lingog siyang igdulungog gikan sa pagpamati sa kasugan. Unsay kasugan? Magbuhat mo sa minatarong, mangita mong kamaturan. Katong nagpalingog-lingog siya igdulungog gikan sa pagpamati sa kasuhan. Bisan ang iyang pag-ampo, mo isa ka dulumtanan. Nag-ampo ka, pero wa man yung patalinghugi. Katong ipapangita nga kamaturan, bisag mag-ampo ka, dulumtanan ang imong pag-ampo. Kay dunay imong gipalingugan ang kasuguan. Muna mga kaigsunan na karon unsa man ang pagpalingog-lingog po sa kasuguan, nga ipapangita ang kamaturan, daw kay ang tao, wa man makaibalok asang kamaturan, kinsay mo paibalok. Ang tao, nagihimo, example na sa Dios na gihimo na mong kahayag, Mateo 5:14. Atong mabasa sa Mateo 5:14. Unsay gingon? Ingon ini, kamo, mao ang kahayag alang sa kalibutan. Ang siyudad nga nahimutang sa ibabaw sa bungtod, dili gyud mahisalikdan. 15, ang tao dili usab magdagkot og suga aron ibutang kini sa ilalom sa gantangan.
o dili sa ibabaw sa tungtunganan o kini magaiwag kanilang tanan nga nasa sulod sa balay. Kay kamuman ang gisgutag kayag sa kalibutan, kinanglan, mubaton mo pag-iwag sa sulod sa inyong kaugalingong panimalay. 16, nagingon, pasigaan ninyo ang inyong kayag sa tubangan sa mga tao, aron makita nila ang inyong mga maayong buhat, ug daygo nila ang inyong amahan nga anaa sa langit. Obligasyon ang pagpasiga sa kayag, una, sa sulod sa imong panimalay. Unsa to? Katong atong gibasa ganina, unang Timoteo 5:8. Unsay gingon? Sa unang Timoteo 5:8 nga nganong ipasigaan nimo ang kaugalingong panimalay. Nganong nagsiga-siga ka dito sa dili nimo pa panimalay. Ang imong panimalay wa nimo pasigaan. Nao, ug kun adunay tao, wala magtagana alang sa mga iya. Ilabi na alang sa mga sakop sa kaugalingong banay. Kaugalingong banay nimo ha? Kini siya nagalimod sa iyang pagtuo og labi pa siyang dautan kaysa dili magtotoo. Imo mang gilimod ang pagtuo. Matod pan master, pag-abot sa adlaw sa paghukom, dili ko magingon. Pila ba ang inyong kwarta? Daghan bag sa lapi mo? Daghan bag amot? Daghan bag abot sa inyong uma? Ang gisulti ni master, pila ba kabot ang imong membro? Mao gina mga kaigsonan. Sayod mo niya na, pataas sa kamot ang nakadungog nga kana gibanghilyo ni master. Oh, Chapter President Teopilo Sibilia from Cebu City. O na Chapter President dire from Toledo City. O sa Alimango, Tagtabaco Alimango, Ranisa Alpurque, Vicky Docina, uban sa iyang kapikas sa kinabi Eugene Docina. O kinsa pang mga chapter president, mao ang obligasyon kay maningil man des master, mao nga naay 1,000 kay ang uban nga mga dapit tungod sa ubang mga kaigsunan nga wa sila maghatag og programa para sa radio program, basig masirhan ang radio, maamong unya mo inig paningil ni master. Pasalamat ko bisan ako ganing giimplo Sinang Pilar pa niya. Atong gitumbok-tumbok nga tag 100 pesos daghan ang mobalibad. Nga naman nga nibalibad mo nga adtong kusog pa kayo ang COVID. Pirmi mong hatag o di karon nga nahuga ka na di na mo kahatag. Gusto mo mapagnan ang istasyonan? Abi ninyo di maningil si master. Naghatag si Pilar Panya, patas kabot Pilar Panya. Tindog. Unya unsa man? 17 anyos. Tanaw na 17 anyos na Pilar. Sayang kahingkuron, senior citizen, naningkamot kay nakaibalo sa balaon. Kay sa unang panahon, bisag balo pa ka, ipahatag ka sa Diyos, wa mag-ingon ang Diyos nga, iuli ng imong halad. Na sa Marcos Kapitulo 12, versikulo 41, atong buwag emplo. Unya, usa kadako para magyod ang sa kanang balo, way bana. Di dapat dako siyang income kung naang bana kay ang asawa ba magsalig ba sa kinataan sa bana. Lisod pa po kay usay mabali-bali lagi ang asawa na mamubuhi sa bana kitapulan mang bana. Prioridad ang bana may mubuhi sa asawa na. Unya si Jesus milingkod atbang sa panudlanan sa mga halad. Naay panudlanan sa halad tanawa. Mo nang si Lord na po na diha naglingkod. Unsay gingon? Og iyang gipaniilan ang panon sa mga tao, naniid pa si Kristo. Tanawa, abi ninyo kang Diyos di mulili, maniid. Og iyang gipaniilan ang panon sa mga tao, nga nanghulog og kwarta. Kwarta, klaro ngadto sa panudlanan. Tanawa, di nakinanglan gyud kwarta ang panudlanan. Butangan dito, diha sa balay sa Dios. Og daghan ang mga dato nga nanghulog og daghang salapi. O kay dato man di daghang salapi. Og pobre ka, adi gamay ra pud nga salapi. Tanawa, pero unsay gingon? 42 og dihay usa ka kabos nga babaeng balo. Balo. Arto Pilar. Dalaga ka Pilar og minyo. Balo. Di baing balo po na. Tuyo as ngayon, hatag mangugag 1,000 para sa religious program, radio.
Ako lang i-explicar kay dala ra ba ni tanan. Niyaman ta nanambong aron katong mga membro do na day may obligasyon asa mo nasakop nga branch didto mo maghatag og salapi para sa religious program. Og dayo sa kakabos nga babaeng balo nga miabot og mihulog og duha ka diyot nga mibilig usa ka dako na kanang usa ka dako sa una dito sila usa ka diyot usa man diay na kadako duha pa ka gagmay pero usa ka dako. Unya 43 o gitawag ni Jesus ang iyang matinunan sa pagduol kaniya og simingon siya kanila. Sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga kining kabos nga babaeng balo nakahulog og labaw pa kay sa tanan kanila nga nagapanghulog ngadto sa panulanan. 44 kay silang tanan amot ang tawagan na gikan sa ilang naghingapin nga kahumugaway apan kini siya gikan siyang kapitos mihatag sa tanan nga diya kaniya sa tanan nga iyang kabuhian. Wa nagilain di ay duruha ka diotra gihatag niya pero wa mag-Dios Kristo nga maayo imong paghatag balo pero ako'y naluoy di mo kay naniin siya katukon ng mga dato naghatag magkunot to kay siya naghinubra manpud ang ilang salapi pero unsay gipadako ni Kristo tatong babaeng balo kay gihatag magkuno niyang tanan kabtangan wa nay lain na unsaon na lang niya pagpalit sa sudan nato gisiguro niya ang sa Dios kay kahibaw man siya ngang mohatag og panalangin ang Dios raman no na kay silang tanan miamot man gikan silang naghingapin nga kamugaway apan kini siya gikan siyang kapitos mihatag sa tanan nga diya kaniya sa tanan nga iyang kabuhian. Giuli ba ni Kristo? Iuli na taon day. Kay luoy kay ka katulad sila pataga kay kurtahan man ikaw balo pa wa na kay bana og sa panahon paron gihatag ni pilar mingon ko untang pilar ayon na lang ng pilar luoy ka bisig wa na ka didto pero kabalo man siya nga gipanalanginan kay kada buwan maghatag man siya 1,000 layo ra mus tinuod wa man ni nato ipagkumpara ipanghadlok-hadlok ninyo pero makabalo mo unsa day pagabot sa alo sa paghukom karon swerte pa ta likay gani ang mga tao pagpalit sa grocery nga gibot ni master abi na to wala ta pangayoig 10% na pulo ikapulo kay sa unang panahon mangayo ang Dios og ikapulo pag dili ka mohatag 1,000 kinahanglan na 100 nga imong ilain 100 kung nakay kinatan na 10 pesos ang imong ikuan imong igahin kay 10% pa kay ug di ka mohatag ana sa Dios gitawag kag kawatan kay ngano ang para sa Dios ngano nga imong gipugnan wa nimo ihatag pero kang master gilahi niya gipaagi niya grocery kay kung magkumpra ka ang una-una ni master katong maghalad ka wa may madala pero gipaagi ni master dito kay para bayad sa kuryente uban pa nakaron mo na nga sulti lang kay walas master. Pag nas master, gubagi ng inyong tindahan. Master, di ka, nanganhimo din kang inyong trabaho, pag negosyo lang. Kihimon niyong puhunan niya. Pagpaningil sa radio program, di manghatag. Kay, wa ko no'y kita. Unya ka itong may tindahan, naghatag. Unya ang naitindahan, di makahatag. Mamanay problema na to. Dili ni pagpasakit, makaigsunan, mo ni ang realidad. Atong gibasa. Kayo nangita, maghatag kaluwasan. Busa, kung naana detas ka maturan, gitawag mo, kamo moong kahayag alang sa kalibutan. Suga! Ang syudad daw ka nahimutang ibabaw sa bungtod, dili may salita. Kanarabang sugaang nakahayag, di naraban na, pwede nga imong taguan. 8:16 sa Lucas. Unsay gingon sa Lucas 8:16. Kini ang atong mabasa sa nakasulat sa Biblia. Now, walay tao nga tapos makadagkot sa suga. Human naman kuno ka. Iya kining pagatakloban og tadyaw imbis na isuga, yang gitaklobag tadyaw para di makita ng hayag. O ibutang ilalom sa katri, gisuksok kino sa katri. Hinunoa unsay balaod. Igabutang niya kini sa ibabaw sa tungtunganan. Aron nga sila nga managsulod makakita sa kayag. Ikaw di ay tigbanhuwag nila. Imo silang iwagan kay nahimo naman mong kahayag sila naapas ngit-ngit aron mahayagan sila imo silang iwagan tultulan aron sila managsulod
o makakita sa kahayag. Pag makakita na sila sa kahayag, mauto kay nisulod mo sila, nahimo na po silang kahayag. Mao dayon nga moingon, kamo na pod maong kahig-alang sa kalibutan. Di na pwede nga nagdagkot ka sa suga, takloban nimo o pagmo nimong suga. Unsa nang kahayag nga gingon nga suga? Episo 5:8 ug 9. Unsay gingon? Naaw klaro sa Biblia nga ang kahayag kamatuoran. Sa una nga wa pa mo mahayagi, gibutang mo kangit-ngit. Niya. 5:8 og 9 nagingon. Kay bisan tuod kangit-ngit kamo kanyato. Okay, wa pa man mo makasulod sa kahayag. Kay bisan tuod kangit-ngit kamo kanyato karon ay nakasulod na. Kahayag na kamo tungod sa Ginoo. Paggawi kamo ingon nga mga tao nga may kahayag, kinahanglan maggawi daw mo sa mas tao nga may kahayag na. 9. Kay ang bunga sa kahayag, murabag kahoy nangunod na. Unsa ang bunga o unod sa kahayag? Kay ang bunga sa kahayag makita. Unsa diyon? Diya sa tanang maayo pagkabunga diya sa kahayag o kahayag nga imong ipaiwag, makita diya sa tanang maayo ang kahulugan na maayo. Og matarong, og matod. Pagka na kay kahayag, kinahanglan nga matarong pud ka, dili ka garo-garoon. Usa ni tawhan na nga niyas pagtulunan sa Dios di man matarong, garo-garo man. Oh, kitaon mo. Di kinahanglan ipasiga nimo na nang imong kayang dabi kay tigwang naman mo. Unsaon na pagpasiga? Kanang pagpasiga mao man ang pagwali, pagpasabot nga dili nimo ilimot ang imong pagtuo. Ha? Kay sa unang Korinto 9:16 morning atong mabasa sa nakasulat sa Biblia. Mao man ang peligro. Bosa gihatag ni Apostol Pablo ang ehemplo sa kaugalingon. Unsay gingon? Kay kon ginawali ko man ang maayong balita, ingon ni Apostol Pablo, kini wala maghatag kanako sa hinungdan sa pagpasigan mo. Kay mapugos man gyud ako sa pagbuhat nini, ingon nga akong katungdanan. Alaot ako kung dili ko iwali ang maayong balita. Okay, tanong, basa sa imong balaod sa misyon. Basaha. O nagkuha mo balaod sa misyon na ibag-o. Kay sa una, naghanto sayop, gikurik na to. Ang balaod sa misyon, mahina uno, balaod uno. Unsay gingon sa balaod sa misyon. Na atong ato ipakita diya para ma-display ang balaod sa misyon. Na unsa sa pahina uno sa balaod sa misyon, na. Down, down. Ani pataas. Sige pa, sige. Oo, sige pa. Na. Balaod sa misyon. Basa na imong balaod sa misyon. Number 1. Kay gisiguro pagmantala sa ngalan ni Master nga maong Espiritu Santo. Kang kinsa siya mao ang nagatudlo sa tanang mga butang og sa pulong sa Dios. Pagmantala day ko ni Master, kumusta man? Muna nga, ilabiki, nag-angkon sila dito radio station. Kapuliki taon siya og ang ubang mga tao. Gigrasyahan ni Master. Burag ang ilaha back up usay. Mukuan po si Samuel o karon si Brad Samuel burag hagipot kay kada Samuel dili na mapasagaron nga tao. Ministro nagtabang sa mga pagbayad sa wali. Unya kita, dili ta kabalo, maningil best Master, karon, ayahay pataron. Pero, giingon ra ba ni Master, nga moabot ang Third World War, basig unya o kanang sa Ukraine, mauunya na ang mo trigger. Na, ingon mas Master nga, moabot ang panahon nga, magkuantag pismas. Pero panyo to ang gitawag ni Master kay, nakunoy sakit nga mananakod. Na kinalan nga mag-andam ka grabing alkohol. Nibagtik na lang ang grabing alkohol. Kay tungod sa kadugay, pero di ay paabuton. Unya isa maglisod mo, pagtabok sa dalan, ayaw lang mo kabalaka, siya panikamot mo. Kay moabot pagani ko na ang panahon ng mga bugto pa ang mga tulay. Wa pagani mabugto, klaro pang tulay. Pertigid ang lisura. Siya ang makaabot. Sa akong atubangan, mo'y ako. Na mo na, nga doon na di ay pagmantala, dabe karon. Kaysa nakasulat sa Biblia sa unang panahon, ipagpangatubang mo ka sa Diyos.
ato makita na nga gisgutan sa nakasulat sa Biblia sa Amos kapitulo 4 versikulo 12 nag-ingon ang Biblia. Amos 4 versikulo 12 ingon. Now, busa mo kini ang pagabuaton ko kanimo o Israel, dili pa man PBCM. Og tungod kay kini buhaton ko kanimo, pangandam sa pag-atubang sa imong Dios o Israel. Wala ba'y pag-atubang? Ni abitaw ta kay ni atubang ta, kag master, ako ba inyong atubang? Dili. Kay igo ra mo ko nagwali, nagatubang mo nako, pero ang inyong sentro dili si Reverend mo inyong nian, si master dabe kay ako man ang nagdumala sa PBCM. Oh. Pangandam sa pag-atubang sa imong Dios o Israel. Kapila mo atubang ang katawhang Israel sa ilang Dios. Amo siya ba? 23 sa Exodo kapitulo 23 bersikulo 14 hangtod 17 atong mabasa. Now 23:14. Og mo atubang kag walay dala na makatulo sa usa ka tuig magdapista ikaw alang kanako. Sa una, duhara, di ba? Katong birthday ni Princess ng PBCM pista in honor of Princess Angel Liberty Eugenio na ay arko sa Pipsikula. Tino dili. Pataas. Oh. Pag ikaduha sa December PBCM pista in honor of Master Tomas D.U.S. Senior, the Living God. Tino dili. Anong gipunan man yang Agosto 19, spiritual birthday celebration. Para matuman nga makatulo sa usa ka tuig, magpista ikaw alang kanako. Kay mao mo to'y pag-atubang. Matubang ka sa Dios. Na kinibang pista sa tag tulo sa usa ka tuig, katuluman ka mo atubang, wa may atubang diya, pataka man ni Reverend ato ipadayon. Og pista may tawag, wa bay imong dadonon. Niya, 15. Ang pista sa mga tinapay nga walay libadura. Pagabantayan mo, 7 ka adlaw nga magakaon ka og mga tinapay, pista man, pinananay po. Tinapay nga walay libadura, ingon sa akong gisungo kanimo sa panahon nga tinudlo, sulod sa bulan sa Abib. Kay kini migula kagikan sa ito o gulay bisan kinsa nga mga tubang o nana nga walay dala sa tubangan ko magdala di kay bayhon lang magdala ka mga tubang sa Dios o niya sa 16 gingon og magapist og ang pista sa ani ang mga inunuhang bunga sa imong mga paghago atong unang mga paghago nimo inunahang bunga daw dadon nimo nga gipugas sa imong uma og ang pista sa paghipos sa abot sa katapusan sa tuig kung ikaw magatigom sa imong kago sa uma. 17 makatulo sa usa ka tuig mga tubang ang tanan mong lalaki sa tubangan sa Ginoo nga si Jehova. Una mga kaigsonan dunay pag-atubang o tulo sa katuig ato tulo dili tulo karon Marso 10. Happy birthday, anniversary, Princess Angel Liberty Eugenio. 1. Pag-abot sa Pebrero 19. Sa kininiyang August 19. Spiritual birthday celebration. Number 2. Number 3. December 29. Muna kay ngano, ingon ni Master, kanang nakasulat sa Ecclesiastes 1:9 tinuod naman na. Unsa di ay ang Ecclesiastes 1:9? Now, atong makita ang Ecclesiastes 1:9 nagpahayag nga nag-ingon sumala sa atong makita sa Biblia. 1:9 nag-ingon, ang namao kaniadto mamauugma. Ug ang nahimo kaniadto pagahimuon man ugma ug walay butang nga bag-o ilalom sa anlaw. Ang namao kuno kaniadto mamaugma. Duna day kunoy kaniadto mamamao sa palabuton. Hain. Depende sa gipasabot. Ang
mga paghatag sa salapi sa balay sa Dios ug ang pagtabang sa pagtukod sa balay sa Dios ug ang paghatag og halad. Mabitaw ka na diyang inyong manok, di ba halad na? Di ba ang uban wa kadala dito, pag-abot nila, kwarta nila gidala. Kay mo ipa para pahatag para palit sa kuan. Oh. Nya pag kwarta, tuwa dito gikuha na ang mga lamas, ang bugas. Kay naaman ang manok nimo, magdala kag manok, hatag man kag 20 para lamas. Kay og manok ra unya walay gilamasan. Kan ako no ng manok og walay lamas. Unya kan ako no ang lamas ra og walay manok. Lamas man na og manok, manok og lamas bali-balihon. Niyatag ang tao, maghalad ka, lamas, maingon to nga, matay, nagsalig man ka sa ubang manok, dito ang imong lamas, lamas atong dili imong manok, imo man to, ikumplito na paghatag. Kay obligasyon na nimo, kay kung wa bitaw na, maging sural, ba man mo aritag, tagong languta, istorya, niya, ala, mainitab, ulita. Wa man good, kay gisugo, man good ni Master. Nakaron, ganong gihimo ko ni Master nga Reverend? Why lain Reverend? Sa una si Vic, kasabaan ko, pag-ingon ako sa Diripa Estates, kay pagwali man mi atong diskomunyon. Ingas Master, sa di pa ka mawali loy, ako'y mo ato dito, kay ako'y mo pasabot sa Estates. Wa pa man mo. Kay di man mo katubang karaang tao sila si Tay Cruz, niya, nasalaag mo to. Panangitag, asa na sila. Oh, patay naman si Tay Cruz. Pero sila makatugaan to, katubang karaan. Kung nakaabot ka adto, kay diri man, layo man mo kalibutan sa spiritual discommunion nga, sunog-sunog. Hasong kayo to, pagkuhan ni Master lagi na karon. Itcha, o karon niyo pamation sa Reverend. Ako nga bag-o ni ngalan sa magwali, Reverend. Sunod ni mo si Vic, ha? Ikaw, Master. Kung man ako gwali, ano mo sunod si Vic? Di ako nag-introduce kay, ako rin ko nag-introduce. Ingat yan, Master. Ako. O karon ang musunod, pagwali, mao si Reverend Vic Masonggat. Sus, wa pa, nagdagan-dagan si Cordyo. Itong hilunggo ba? Ipadto ko no ka, loy ni Master. Ay, lolay pa man to. Ikaw sa ka, nagwali. Hinoon, human mo kugwali si Vic. Pagkuan, diha man. Wa pa man sunog ang palas, namang grocery diha. Ingon ani pa ang distansya diha. Diha kang inting. O diha sa kang along. Pag sulod gyud sa portahan. Unsay imong gisulti? Iko nga, musuko mas Master human ako wali na. Unsay imong gisulti? Iko nga. Imong kong gisugo pag wali, Master. Sabi na kong kulatan ko, dili, nganong nilito ka og Reverend Vic Masonggat? Iko nga. Kinili ang pasayloan ako, Master. Ang kabalo, abin man ako, Master, o kanang Reverend, kanang Salmos 109. Abin man ako, Master, o kanang Reverend, address na sa magwawalay. Sa dili! Ikaw ray, akong gitudlo nga Reverend. Kami raman doon, Master, may testigo. Sige lang, kung kailan mo nga di ko bakakon, o man ay tinood, o boy, patosbik, makasulti kitosbik, kay siya may akong gisugilan. Si Dani, namas Dani, kabalo mo na, kay permanente man ako nagisulti. Ingon din ko, abi manggod na ko, Master, o Reverend, ang magwali. Dili, ikaw ray, Reverend, gawas pa! Ako ray magtudlo o kinsa pa'y akong Reverend nun. Nawa may lain, ako raman. Pero, nabas Biblia, pangkingsonan, ang Reverend, na. Sa pikas, no? Ang Bisaya, pero ato tas English, so na. He sent, King James Version, He sent redemption unto His people. He hath commanded His covenant forever. Holy and reverend is His name. Na ba, Reverend? Diri sa 9, kay 9 man to English, arta si Bano. Kay katong huli sa Bisaya na naraw,
Abay ra. Gipadala niya ang pagtubos sa katawan. Kini si Kristo na, dili na ako ha, pero tanawa niya. Gipadala niya ang pagtubos sa katawan. Nagsugo siya sa iyang tugon sa walay katapusan. Balaan, tora huli. And reverend in his name, dito sa English. Balaan o talahuron ang ingalan. At sa di kahulugan sa reverend, talahuron. O sa gihimo po ni Master nako, isa, ikaw maniloy si Kristo, ikaw, ayaw taon Master. Kaya kung una, maabot na yung mga panahon. Si Kristo, kabalong ta Diyos. Ako na Diyos ninyo, saba mo. Ako na Diyos, kabalo ko nga di ko si Kristo. Pero nga nung gingon man ni Master nga, ako si Kristo. May na lang, gihimo ko ni Master nga Kristo, kayo mo ko magpatotoo. Tungod sa pulong di nga reverend. Para kung mapahulay si Master, kinsa di inyong tahuron. Dili lain si reverend. Kay gingon magtalahuron ang iyang ngalan. Di kong naay laing reverend, patutuo. Puros ta reverend. Puros ta talahuron. Parehas man tangrang ko kay reverend man. Ituyo dito ni Master. O siya ko rangko. Executive Vice President. Si Master President. Di pagkagisgutan nga talahuron ang ngalan, naa ang pagtahod. Busa pasalamat ko mga kaigsunan nga inigwalin na to, naa. Katong mga dusuar, pitfall, no? Atong mga matindonan sa pagtuo sa mga atagon na to, ato ni girimahin kay og dili magmahay niya mo pag-abot kay katong giingon ako sa 9:16 sa unang Korinto ganina balikanta now 9:16 ingon sa Apostol Pablo kay kanang magwalita panalangin rabay among gipangita kanang paghatag ninyo, tungod kay imbis ka mo may wali, gisalig ninyo sa magwawali. Ang Dental Association, led by President of Dental, Along Madrihanon, ilang angkon, ang naa sa Manolo Portage, Bukidnon nga radio station. Kay kung ginawali ko man ang maayong balita, kini wala maghatag kanako sa pagpasigarbo. Kini wala maghatag kanako og hinungdan sa pagpasigarbo. Kay mapugos man gid ako sa pagbuhat nini ingon nga akong katungdanan. Di gid unta di pwede pero ingon sa Pablo mapugos gid ako sa pagbuhat nini ingon nga akong katungdanan. Kay gano man alaot ako kun dili ko iwali ang maayong balita. Ang ministro lang lugar ang magawali nahupong lang lugar sa kahibalo. Pero kamo, kinahanglan man magtuon. Inyo mang ipahibalo. Na ay among wali pamati. Wa may wali dito kay napaong naman. Wa may suportar sa radyo kay iya ko na una. Kamura diha. Kamuray suportar. Tigulang naman ko. Ani ang ubang nga tigulang naghatag man. Mao nga og natay mga bata. Suguon na to atong mga bata. Nga ang pinaagi sa imuhang dapit, ignon, dong. Pagkuan taon sa radio, dong. Kay imong mama sa una hatag, karon gulang-gulang naman, ipakita po. Kay kung di ka manumbaling, sulod sa imong panimalay. Magdinautan na imong bata, bahala. Huwag nagdinautan, nagbadlong ka ba? O gipasagdan mo. Tinglon ka sa Diyos, ana, inigabot sa adlaw sa paghukom. Nganon, naas unang Samuel, ikaduhang Samuel, atong makita sa iyang kapitulo, unang Samuel, atong makita, kapitulo 3. Dini Samuel nga, masamong ni Tipilo, Sibilia, pero pwede po, kay basig siya po ni Samuel, kay propita lang to, Samuel, magwawali lang, Montemayor. 3:13 gikan sa 12. No. Unsa gingon no? Tanawa, ingon ang Dios, niya nang adlaw. Ako magahimo batok kang ili sa tanan nga akong gipamulog mahitungod sa iyang balay. Ang solda mahitungod sa iyang balay, siya owner sa balay. Sukat sa sinugdan bisan nang sa katapusan. Nakuno siya gipamulog ni ili. Og Dios og si Pilo, Boss Ili, ibutang ta.
si Piloray sugillan sa Dios. Akita lugar wala. Ihimplo mo ni, unsa dayon. 13. Ako nagsugilon kaniya nga ako ang magahukom sa iyang balay. Di sabay maghukom, Dios man. Sa walay katapusan, tungod sa kasalanan nga iyang nahibaluan, tungod kay ang iyang mga anak nga lalaki, nagdala og tunglo sa ilang kaugalingon, og siya wala magbadlong kanila. Nagbadlong ba ta? Kana bitaw akong mga pag-umangkon, badlongon na ako kahit ulo man pa. Kabalak ilugar, anong ako nagisugilo ninyo? Basig ingon, may magwali-wali sa ribere, pero iyang pag-umangkon, di man asawa ni mo makaluwas, di man imong bana makaluwas, di man imong anak makaluwas. Ikaw ra may magluwas-luwas sa imong kaugalingon, may masayod ka. Ha? Og lahi po nang giingon sa uban nga, nagpabili lang gyapon ang mga pagsugilon nga og naa kuno ang mga naiuban nga mao kuno ang uban nakadungog ko bago pa mao kuno ang uban nga wala maghatag og para sa palasyo kay tungod kuno sa mga arnado kay nag-iyo kuno sa master nga ang mga arnado walay pasudlon wa mo malipong pagpahulay ni nanay nisulod na to sila daan. Igna lang nga di mo manghatag, ayaw ipasangil. Kay kung mao maday na, kay kung mao na, nga wa mo maghatag tungod kay sa Arnado. Unsa man, gihakot nila ang kwarta sa Arnado? Signalipong ta, ako'y inyong magawali, ako'y inyong talahuron, dapat mangonsulta mo nako. Ako kadungog, kamuray na bungon. Ayaw pag-ana. Dili na ako laban. Kaya nga tigbak na ang uban. Nya ang PBCM huwag na tigbak. Mga tanghaga na ang gibutang sa atong palibutanan. Tanawa o niya ang resulta. Pao na itong ihimplo. Mauman di ay. Katong naghatag, wala mangwinta sa Arnado. Lupig ka. Ha? Wa man ang wintas Arnado, nihatag man. The reason out, nga wa daw sila muhatag. Kay tungod sa mga Arnado. Anong imo magpanumbalingon na? Kita nga nakadungog na, pag mo na to na, otro man po kang namati, mauman po imong gusto. Mong dili mapalong ang kalayo. Kay nisugnod po ka, unsay buhaton pagka na ay masunod. Dabdaban nimo, sabligan nimo gas, gasolina, krudo, samot na kadilaob. Ang imong buhaton, pag nana, kay, grande, parehas mo kunaw na. Mubarog ni. Pangutana, tubag, mubarog ni. Kung ang inyong prinsipyo parehas nga, naamang kay Arnado, mubarog ni. Di, kung tunto ka, ha? Walay mahimo nato din pagpahigayon sa pagpaluna ni Master, ayaw pagsultian na. Ikaw ba'y reverend? Ikaw na ba'y na ay dalunggan? Nga naman, mga gitunol man, Master, pasultihon, inig-abot sa panog kay sulayon man kakuntino ba, tadawas, anas. Sige, wali-wali ta diri, muingog gis anas. Mahimo ng satanas, kaya nibalhin man ni Piduso. Anas, dugangan naman nagkuan. Kining is-iti. Kaya na may sumpay anas, ni satanas na. Unsa man di ay. Magwalita, mangilog og microphone. Ngayon, reverend, anang, pasulti ako. Ako, giingnan ko ni Master. Inighuman na mo grundalya. Anas, likod. Ikaw asaman, kanang wa na yung mga tao. Tukar-tukar tos Master, magkanta-kanta. Ingon ni Master, tanaw ninyo ay tao, pero nenematik. Mga espirituhan nun dito. Kaya tingala ko nga, daan to pang balay, akong ilion, Master, akong pagmon ang suga. Kanta, Master, akong, kinsa mo na yung sumatay, way tao lagi na. Pero ako, matay, gigana, Master, kanta nga, gabi namang dako. Pero unsa, naaman to yung mga espiritanon. Isa nga akong nakita, wala ninyo makita. Karon, pag sumada lugar sa Master, ingon ni Anas, o sige, sulti din niya, no? Sa kiingnan nga. Anas, mulakaw rabigin ko.
Kay mulakaw mo ko, ibili na ko ni Loloy. Tahura biya ninyo si Loloy kay siya akong gibinan. Wa magpudaghan. Di man daghan. Di, ang mga tao nagkaraw-karaw pagkabawalan mo sila. Aka nas Loloy, tabangan pa ko nila. May katong nagtabang kay, nangayon po sa ilotos palon. Singgit-singgit sila ito si Babaw. Pasudlon ba si Loloy? Nag-unag itong dakog mata si Bonibasan. Ingon po doon sila, pakumiyo pa siya, sus, naglibot. Dili! Mura mag-ako. Ingos, Master, maod ay ito nga, giingin, Master, ikaw mas Kristo, Loy. Kaya di ay ito, kay mura po kung Kristo lagi gitabangan, di na kuno ko pasudlon sa palas. Anak ni Master sa material. Uy, siya, di pasudlon. Sila yun, magsulod-sulod, mura na magkabalo, muwali. Ha? Kay guwa pa man gamot, si Reverend o kaubang mga ministro nga dayhan, pagpasabot ninyo, tuwa na mo dito, gani bisag ipasabot na to. Mulighot pa mo gani ang mga tao. Tanaw kinsa nagtuo nga si kinsa tong nibalhin ni Pedroso. Tama na lang mo sa Agosto, 19 kay Risto ko kinsa to? Kinsa to dito Pedroso nga babae? Betty Tokiro. Si tama na lang mo sa Agosto, di na mo makawali kay gipropesya ko. Labay na lang ang Agosto, 19. Balik na lang ang Agosto. Wa gyud maputol ang wali, wa malipong. Kay ato man silang Pedroso kay ang singsing ko no pangintihan. Tagsitibil kay moabot ko no ang panahon. Nga bisag unsay imong pangayoon. Na mutunga ko no. Tuo pa di matao. Ingon ni Master, kana ra bang espiritu sa yawa sige ra ba nagbalik-balik usay gawas na nimo? Musulod kay ang pag-ampo ra ba kon sa pag-ampo. Aron di mo masudlan kay sa una pag espiritual ni Master. Ingon dayon pagpuasa, sa along puasa. Isa pagbantay mo, gipakita din niya itong naglingkod sa bato. Siya musulod na sa inyong panimalay. Musulod na, pirti pong panirado sa mga membro. Kung magpasat, sirado. O niya, sa among gisiradaan ang balay, Master. Daube, kaya di man dito literal. Mamusulod sa mong balay, kaya ang balay sa Biblia, kay lawas man sa tao. Unsa man, sa unang Korinto 3:19, 6:19. Unang Korinto 6:19. Tanawa. 6:19. Unsay gingon? Wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas templo sa Espiritu Santo nga nagapuyo sa sulod ninyo o kung kini inyong nabatunan kini sa Dios kamo dili na inyo sa inyong kagalon ang atong lawas diay templo sa Dios. Oh? Di sa ato pa musulod isip ang atong lawas balay. Tan-awa unsay gisangkuan ni Judas Iscariote nga apostolis sa atong Ginoong Hesukristo. Atong kuwaag example ang nahitabo ni Judas Iscariote. Unsay gingon? Gisudlan siya ni Satanas, mga kaigsunan. Na ispo ko mo'y nganong nasudlan siya ni Satanas apostolis man? Busa kini giimplo nga Juan 13:27. Apostol na gisudlan pa. Katumbas na sa ministro. Katumbas na sa board of director. Anang naay katungdanan ba? Katumbas na sa chapter president. Katumbas na nato misyonaryo kay tao ba na? Dili man kay basta na kay katungdanan di ka na masudlan o di ka magbantay tanawa o. Ato basahon. Na 13:27. Sa pagkadawat ni Judas sa pan, siya gisudlan ni Satanas. Ug si Jesus miingon niya, ang imong pagabuhaton buhata sa madali. Gisudlan mo siya ni Satanas. Di gibaligya na si Kristo. Klaro kayo. Gisudlan siya ni Satanas. Musa, Deus Master, ampo para di ka masudlan. Masudlan, magyabang mo ka. Na kinsa man tong naghunahuna na. Ugwa ka mo hatag, may mo baro. Granting, pila man imong ihatag, ugwa na ang arnado. Be, pila. Kay luguson na lang na to, nga ay na magsunod. Kay kamu man di ay mo'y nakaingon, nga di ta makabuhat sa palas. Pila. Maura gyapon di manghatag, di gali mahatag og kuan. Ayo, ipasangil ang arnado. Kay individual mga kaigsunan. Ako may magwali, di man mo magwali.
unsa di ay ug naay dautan. Digha ayaw pagpasudla ang Arnado ug mao na ang buhat sa sistema. Kay nag-ingon man ang 37:1 og 2 sa Salmo. O tanawa ha? Muni imong buhaton. 37:1 og 2. Importante naman eh. Kay talagsara man ta mga anhi din eh. Nagplano-plano kung unsay akong ipasabot ba. Daghan magud na samok sa kung kuan kay atiman sa mga palasgard na usahay mag og mabikil muundang sa pagkagwardya. Mura ra ba gipangkuha nato ni. Pagwardya mo diya kang master. Hakdan ra ba ta nga rebel ni mo koy amay noon kay nakasabot kay magwardya kay kinala makasabot kay wala ba ni sweldo. Ya pag mabikil na pati pa mga babae mo apil. Hala apil kay basig magmahay. Pero sa master abot lang kag dawaton. Pero ang ako kay nag-ingon man si master nga buhat taloy ang maayo. Dautan ba niya nga muapil man siya. Atong dawaton kay isa madismaya. Tikot na yun. Nga, numpa ko nga kang master. Dili ako inyong gipanumpaan ha. Yaw, 37:1. Dili ka magkagool tungod sa mamuhat sa dautan. O sige, dili ka magkagool tungod sa mga mamuhat sa dautan. Ni masina ikaw batok niya itong mga nagabot o dili matarong. 2. Kaysa madali pagaputlon sila, ingon sa balili, o mga laya sila, ingon sa lunhaw nga bunglayon. Di magkuhan niya, mingog. Moingon lagi ka, mutahab lagi ka, mami. Unsa dito? Bisig, ipangbungaw na mo. Tagatan na lang kay, o ibutang tag katigo. Ya, manambong, rawa punta kay, napoy panahon nga nagtambong ta, tinalutok po di style, naog sa yuta, halok. Pag maghalok, saka na dito, usara. At po, oy, pamati po doon niya sa gabi og mahimo. I-concentrate daan nga na kay obligasyon na pagpamati. Duhara sa una sus, tunga sa bulan. Sinima na, tagdua ka simana o sa buhian. Karon di ta makaguanta, Jesus. Matudpas mga katulto. Jesus, Maria Joseph sa Tibaan, Santa Cruz. Na, kaysa madali, pagaputlon sila. Ingon sa balili o mangalay sila. Ingon sa lunang nga bulan. O sa diferensya. Di man ko na yung kasinahan. Unya, adik ko buhatak kayo na sila. Ingos master. Kamu na may magrinobar. Adik ko. Mangayo ba ko ba? Mangayo isa kapak ba? Ha? Ha? Sa babaw, taas. Sa taas? Ang Arnado apelido. Wala pa ba isuwat? Isig na siya. Si Susing. Sobre lang. Kung sa imong apelido sa imong ayaan sing. Mangayo dito isa kapak. Ay mong lola. Arnado. Masakitan ba Susing ana? Yang lula Arnado. Di ita magpataka. Tanan apelido. Sultihan ta mo. Na ay butang. Mangayo ba og sobre kay gamay na lang. Tanan apelido na buang. Wa na dito Swerte kinsa man ang apelido ha nga way buang. Bakante lang Ay ba? pag tinungto. Sa kapak. Sa logic na di ay kuha ang apelido dili mo'y ilhanan sa pagkatao. Kay kung ang pagka ngalan maoy ilhanan kay kanangalan. Akong apelido kang Master mo ni Eugenio. Unya ang bana ni Vicky Dosina. Kay gi-English lang Eugene Dosina. Ang iyang apelido Dosina. Binisaya din Eugenio. Ako man ang apelido dyan, imo manggihimo ngalan, buot ka. Ingalan mga inang ngalas mananap. Atos pare. Padre, tulo. Nakoy anak bunyagan padre. Unsa may iyang ngalan sa bata? Kuan lang padre. Sabado. Uy. Ngalan man as adlaw. Ang pari ko burag knockout sa tingkoy. Siya na almanaki o. Mga santas magsantos. Dito magbasi ba? Almanak. Isa di pwede padre. Isa dili pwede. Okay. Ngalan masala siya. Pwede mangutana padre? O sige, pangutana. Di ba ka pwede padre kay nasunod maka na simana Sabado? Pangutana. Nganong namay Domingo? Ang ngalan padre. Naunsa ang pare yung sa ang uno. Namay Domingo na. Pabubuaw ka pare. Aka. Pagtarong ba? Ya, imo. Sige. Sa imo ngalan. Sa imo bata.
Pan Padre? Disimbre. Ining liso lang Padre, December. Isa. Ganina adlaw. Sa simana, karon bulan, di man na pwede. Anha sa almanak, batanaw ng almanak ko. Hingan po diyan. Pwede makapunta na Padre. Kaya ganong nangutanam ng kung kauban. Sige, punta na. Di gidi ay pwede. Sa di. Niya, Padre, o di pwede ng Disembre. Anong na may ngalan nga Hulyo? Niya napoy, Agosto. Isa ang uto doon na, hala, sige. Nilaan man na nga, ikaw tudluan ka. Pasagdi na, Disembre, hindi mo ngalan. Naman ko ni Agosto. Imo, ako, Padre, Tigre. Isa, sus. Arang-arang patuganin na kay bulan. Simana. Imo mananap mana. Di man na pwede. Pwede po mangutan na. Pwede ka ng duha ng ngutan naman. Niya, imo magitungutan. Ako lugar, dili. Sige, pangutan na. Di gede, pwede. Dili lagi. Ngalan nas manap. Hagas Tigre. O niya, Padre. Nga nung naamay Leon. Isa. Nga nung tuod nga na may Leon. Ngil aras maring. Tuod no. Nga nung naamay Leon. Ya sige, Tigre, magkaya imong gusto si Tigre. Upat man. Imo, dol ka. Human na to. Kuan Padre, itoy. Isa, naunsa ba po ka nga iro, nung ginoon ni, karon pa ko suka, duagi ko, makabunyag og itoy. Di pwede, Padre. Sa di, isa, sultihan talaga, Padre. Nagbaligya yung kong kape. Ang halin sa kape, sa una pa to, 20 mil. Ako, ginyong ihatag sa pari para mabunyagan ng akong iro. Pero matay, gibalibaran ko nimo. Di pwede ato na kodri. Mga duha kadupat tingali. O tulog. Una-una matay, 20 mil. Layo raning upat to. Usara kabunyagan, 20 din. Anak! Balik! Siya bisag itaw tiawan kay mangluod na yan. Ay, ato na bunyagan. Ako'y kay interesado ng po niya sa bunyag. Bayad sa bunyag. Una nga, manghuna-huna ta, magkaigsunan. Kay ngano og angalan mo'y basihanan kadautan. Di gibalhin nun tato. Kato si Judas Tadyo. Ay na ng Judas. Kay kana mo'y nakapadautan atong alisdan. Yang alisdan ay imungalan. Prido bitaw pungkol. Yang gibalhin og Wilfredo Muniba. Sus kay naghatag man og kanabitong PhilHealth na dito ang gibutang kay iya mga adis di dawaton di kuad sa di ko dawat ana tagaan mo kayuhan sa gobyerno na PhilHealth isa di man ako ngalan o sa di mo ngalan o sa man mo ngalan Angelito gibalhin din ang Angelito kay para ba makuha dito sa anghel. Sus kay magpaanghel mo din unya na dugay. Ikaw rapoy Angelito nga palahubog na dako. Di pagkamatay ni Pipe, yun siya, ay kabala ka kap kay mag-uban ta. Pag abot niya, human dito, bisita sa kapipid. Gawas niya dito, ubos. Nabanggaan. Uban, patay. Yes, master, basta magbisyo. Di man anam-anam mo na kong hipos. Una nga, kita, og natay bisyo. Atong anam-anamon. Atong walaon ba, di ta magpalabi. Nya, og naapa, di ta kabiya. Respeto, sunod sa imong panimalay, aron dili ka babadlong. Muna, mga kigsona, no? Unya, maghanap naman, no? Di na makuhan. Okay na. Kini di ang ako lang, nga, kining, ang gibasihan naman ni Master gani nato daghan. Balikan ko tungkuan kay maglain akong ginawa nga mao di ang malangan. Pero di na ko adto. Bahala mo. Ay gatag ko mugos ninyo. Ako lang giimplo. Pasalamat ko sa naghatag. Ari, tanan. Kay kung wa mo maghatag, wa mo magpariya sa paglili nga naay Arnado. Wa di mo magpariya sa paglili kay kung naglili mo adto, walay nahitabo nga balhinanan ni Master. Tinuod dili. Unsa man ang inyong pagganib sa mga hatagon, naglili mo Arnado o kinsa ng Arnado na? Ha?
Salamat anang inyong kuan. Kay katong ana, ang makadungog ta na atong pagngod. Wa man kay mumusulod dito. Simple lang. Now, salmo man to kanina. Doblahan na to. Nailain ana nga bersikulo rin. Naa. Proverbio 24. Uno. Unsay gingon. Salmo man to kanina. Si David. Iyamang sinulat ni David. Hari to Unya kining proverbio. Ang salumuna yang anak. Kanawang tang anak ug ang amahan magkalahi ba? Kay nakakaton man kay ganina. Tudluan man sa mga amahan. Ang ilang bata, di makakaton. Ingon, Hari Solomon, anak ni David, dili ka masina sa mga daotang tao, ni magtinguha ka sa pagpakiguban kanila. Dos, kay ang ilang kasing-kasing magatuon sa pagdaog-daog, ug ang ilang mga ngabil magapamulong sa daotang buhat. Bisagwa ka pa tudlo-tudlok Arnaldo, pero kanang imong mga ngabil magpamulong ka sa daotang buhat. Nya di mo kamao magpasaylo sa inyong isikataw makasala. Tan-awa ra gud ang pamilya sa aladad. Ipasaylo karon pagpasaylo unsa man? Pag makakuha sila isda si amay, maghato dito na nakakaon si Reverend siya pagpasaylo wa to. Question. Isda ra day imong gi apas day Reverend para matagal ka. Unya naghibaw ba kung na sila'y fishing boat managat na madugay. Ayaw pag-ana kay ngano, biblical ni ako ang gitawag og talahuron, unya ako ang magawalit. Kinsa ba niya? Naba to picture, ipakita ra. Nama inyong balaod sa misyon, ukbada. Pangunguha mo balaod sa misyon kay Nadia ang patakaran sa atong mga kasuguan. Asa tong picture, ipakita ra gud kadiyot. Nao, wapa ko'y buo to, gamay pa diri dapit. Kini ba? Hanap na lang kay buntag naman. Pero tanawa lang na sa inyong balaod sa misyon. Kaya nagiplastar na ko diya, kay Nas Pedroso, kay Arno Walay Mangilog, gituyo ko to, aron magdalag ismikar nga ang mo kuanday sa kinatibuk ang pagpasabot, ako di ay kay mao may gihimong chief minister. Chief minister, kauban ra na sa chief of police. Pag chief ka, labaw sa pulis, naay ang kauban nga mga pulis. Pag chief minister, kauban, mga naay mga ministro, si Pedroso, ako man ang kauban, ako may chief minister, kay gihimo ni master. Unya, naglain siya, ni dako, monsignor na, founder na. O, tanawa. Asa na tong, kuhan diya, day? Day, basahon, sa kanta, day? Tanawa sa una, ipakanta sila, itong kantahon, para mahinumdum ta nga. Ingon dayon, bungkagon ba ninyo ang PBCM? Ingon, dili, master. O, walang kanta, no? Kining, asa ba ning, ato karong paklion na ba ni ko, anani? Waman ko kasusi, ani? Ato karong kakomposo sa Katipunan, page 11. Atong tanawon, ha? O, sige. Doyog. Ipag-Amerikan na sila sa una ni Pedroso o si Buni. Amas, Pedroso Buni. Dito, kwa. Sila ipagkanta. Si Pedroso na po, aman na si Buni Bailo. Sila, mag-Amerikan na, gid sila. Kanta, ingos master. Niabot niyang panahon, kay kanang kanta, istorya mo na, ugwa na, butangig tono. Ato karong paklion, ang panid sa kagapo, di ba istorya? Pero kantahon na ato karong paklion, unsa day unod. Ha? Naman to'y nangita og mga sumbok. Pagbuhatan na to, ang bailo, nakalimot na da. Sige. Og bungkagon bang pibisim kay og naada ning kanta ha. Ingos master ako ra bay nagbuhat anang kanta, di ba ingos master? Nagingon wala. Aw iya man din gibuhat ato pamation ning iyang gibuhat ni kanta. Ato karong paklion ang panit sa kagahapon. 15-21 majilan nilandig sa sumbong. Iyang gipaampo hari
nga dito laog gikulangan gisulong nila ang maktan. Layo pa, wala palandungan, lapu-lapu di ay andam na. Paghulat sa baybayon, sa away dililupigon, pagkawas ni Majila, sa bangkaw gipaulanan, kat sila nanagan, namatay si Machilan. Maoy sinugdanan, kat sila gidugangan. Pilipinas gikolonya sa laog nga Espanya, bahandi gipanghako o gidala sa ila, kita ang gisugo nga mao ang tag-iya. Daghang dinaog-daog, mga yuta gipang-ilo, tulo ka pari gilungguan, nga walay kasalanan. Maoy sinugdanan, natukod ang katipunan, tungod sa kumpisyon, nasayran ang katipunan. Sa una, pari man, ang umpisal mo ta, hibawan sila. Tugaan, nakasalanan. Isa pa, tugaan. Hibawan nino silang Rizal. Rizal gidistino, sa layo madapitan. Dito iyang gitudlo, ang iyang kinaadman, masakiton gipang ayo, buta bakoy gitambalan, unya sa hukmanan, Rizal gisintensyahan. Apit na tamabot 30 sa Disyembre, sa natad sa Bagong Bayan. Ato 29, ya Rizal 30. Rizal ginabaril, nga walay kasalanan. Patay ni Rizal, ato birthday. Tugon Rizal mo balik, kung ani ana ang kagawasan. Rizal ginabaril, nga walay kasalanan. Unya niya tong bungtod, PBCM ang natukod. Mando sa Espiritu Santo, ang gamhanan nga tao, papilis ginahikay, alang sa pundok nga lunsay, tamay bi-ay, dili na makapusgay. Namaligi, atong nabasa, bungtod, dito sa bungtod, na PBCM na tukod, kinsay nagmando, Espiritu Santo, gamhanan na nga tao, papilis ginahikay, rehistrado, alang sa pundok nga lunsay, tamay, bi-ay, dili na makapusgay. Pabalhin data. Oh. Karon mikaylap na ang misyonaryo o misyonarya
sa tanan nga mga nason nga walay pupanagana. Ayaw ikaulaw, ikaguol o ikumidya, kay siya uban ka nato ug siya karon nagpailana. Okay. Oh. Atong nakita nga nag-ingon sa bungtod na ang PBCM natukod mando sa Espiritu Santo ang gamanan ng tao. Ano di man gamanan? Kinsa mo kunay tao mo pahulay og tao lang ang ordinaryo. Dili ka mabaho, wala balsamara. Wala. Ha? Muna atong una-unaon na tinuod di ay kay nganong ang gipanagna ni Master moabot man. Na karon mag-unsa naman lang taong mubiya tas pagtulon ang PBCM. Pero dili kalikayan mangkigsunan nga aduna po'y mubiya. Kay gitagna na sa Biblia, dili tanan makabarog. Katong pag-explica nako ganina, para sa pagdispanta nila nga mohimuon lang pasikaranan nga dili maghatag. Ay ito pagpanubalinga kay wala dito. Kay kung usbon ako ang apelyido ug ang ngalan mao na kay kung mao pa gipalista na lang ni Kristo ang iyahang tinun-an nga ayaw na ng Judas kay mabudhion na ang ngalan. Sultihan ta mo bisan pag unsaon nimo nagbalhin imong ngalan. Ibalhin ka man dito sa Davao ug daotan ka dito sa Davao dito na pug ka magdinautan. Niya karon kay daotan man ka diri atong balhin og testingan nag imong balhin ng imong ngalan. Hindi man pong parihason sa una, inig magsakit na sa alistan ang ngalan kay wala makauyon. Naatlan na. Kay dili man ang ngalan may makasakit. Kay og mao pa, ngano maron ang mga ngalan sa asawag ba na ikombinar man. Nawa man nagsakit, isa nakauyon to. Unya, og dili gani ang ilang ngalan, duha ra ka litra. G ug R. At GR, pilingon pa. Nya, di ito, murag abbreviation sa junior. Oh. Nya, bata ni Sharon Curry, Kundita, Kisi, Concepcion. Inigtanaw ni mo, Ki ug ang C. Pwerte sa iyo naras bata magsulat, gamay pa. Doon na ito'y membro sa PBCM nga, board of director sa una, Marcelo Duha. Ang ila pong ngalan, tagduha. Kay apelido Duha, Marcelino, unsa tong iyang isa. Dayon ang apelido Duha. Kada bata niya mababae, duhay ngalan. Niya, mura pong iyang giraim kay iyang apelido Duha. Di i-apel to pagkita tong apelido Tulo. Mura manas apelido nga naara siya sa baryo. Pero yung apelido, duhay lungsod. Bisag wa pa'y usa. Pero nakaduha naglungsod. Namintaha lugar to sa itong apelido. Ha? Muna nga, ang pagpasaylo, mga kaigsunan, balikan ko, ang gibuhat ni Reverend Dili Dautan, magpasaylo ay kita. Mag-angkunay ta kini akong basahan kay akong si kay og mga igsoon away-away diyan pres gabi eh. Sige ta kay kuan, atong gi kuan. Katok-atong na pasangilan di man di ay kay katong man di yang gibadlo kay away masasawa laban lang siya. Ayaw. Sus mo inaalaan no di bapusasan. Di. Pagrason na mo na nga tagaan gyud og katungod nga makasulti daw. 13:11. Ang pagkabuutan sa usa ka tawo makapahimo kanya nga mahinay sa pagkasuko ug maoy iyang himaya ang pagpasaylo sa kalapasan. Way pasaylo ay. Buutan gani ko no ka nga tawo kabalo ka mo pasaylo. Nabitaw ko gyusay sa barangay. Isa wala man siya nga pasaylo karon na hinuon. Iko, unsam ko ka. Ngano din ang pagpasaylo? Buhaton di na nga, pirminom kita, pasilo ako.
Wa man pa na siya kasabot o nakasala ba? Kaya namakak man karon kay giangko naman niya. Unya, aminado na siya ang pagpasaylo. Kanang naday sukdanan. Matuluhan ka oras gikan karon, di na. Inahlan nga media ora na. Ang pagpasaylo mo gawas na sa dihang nakasabot ka na nga sayop ka. Dayon kay mupasaylo maka nakasabot ka, nakin sa may mangayog pasaylo og wa pod siya makasabot nga nakasala ba siya sa Biblia. Kung makasala kas imong igsoon sa pagtuo, ang imong baton 3:13 sa Jeremias. Ang kuna lamang ang imong kasalanan. Mo nang akong gibalik-balik. Unya sa grupo sa PBCM, usara ang PBCM. Usara kita. Kung naay mga magtutudlo sa PBCM, usara. Kung nunay misyonaryo, maurang balaod sa misyonaryo o sa misyonarya. Magkalahi lang diya sa babae. Kay ang babae patas og buhok, sa mga laki paalot sa buhok. Pero pag magsangyaw, mga kaigsonan, usara, kay ang babae magsangyaw kagyod, kay gitagaan kag katungod sa pagsangyaw. Kay og di ka mo sangyaw, mao tong giingon ni Apostol Pablo, alaot ako kun dili ko iwali ang maayong balita. Mo nang makapaalaot na to. Kay ang Dios dili gusto siya nga ilimod niya ang ilimod nimo ang imong pagtuo. Ha? Kinahanglan nga imong yung buhaton ang pagtuo. 68:11 nga ang pagtuo nga musunod kas balaod nga imantala ni Mos Master. 11 sa kapitulo 68 sa Salmo, ang Ginoo naghatag sa pulong ang kababayenan nga nagmantala sa mga balita mo sa kadakong panon. No mo gani dakong panon nga nagmantala sa mga balita, mga bay, kinsa man na kanang wa na sa PBCM. Muli kay ta musa sa presidente sa Women sa Maylain si Madam Gaga, ang programa sa Balingasag padayon ang ilang hatagon. Ang mga babae taon pila ra na sila. Pero ilang gipanikamutan. Pag musobra gani ang kwarta ang idea ni Madam Gaga, dito pud niya ibutang sa uban kay kuan nakaron kuan ang uban dito sa dipulog na mo nang akong gipasabot ninyo nga kinahanglan ato ginang paningamutan mo nang sabuto na to undangon o dili man mamugos si Reverend kay kamo may naglisod, pero akong gipakita ang ehemplo nga nayuban nga mga bukas o kasing-kasing ilang gitaplan kay kung ba pa dautan ni balibad na siya ang obligasyon. Ang gingon sa atong nabasa, ayaw pagtanawa tong tao nga dautan. Ayaw pagtanawa ang imong asawa og nagbino ang buang. Ayaw tanawa ng imong bana, bisag bana to na nimo sakit. Ayaw tanawa imong mga anak, kung di man siya patuo, panigurog imo. Pero nagbadlong, nagsulti ba ka, kay maningil man ang Diyos. May malig ka musulti nga tulay tao. Pero sa imong banay, naglimod ka sa imong pagtuo. Ingon ang Diyos, dautan pa ka, kaysa dili magtututi, mo, nauntay dili magtutuo. Dautan man to, pero ikaw may pinakadautan. Lisod mo na nga, dautan pa ka, labi pa kang dautan, kaysa dili magtutuo. Unya ka na, ini kain nga, ang gusto magod sa Dios kung naatas pagtulunan, ipaghiusag yun. Kay kung magkasuk-anay mo usag-usa, dili man na maghiusa. Suma ba? Nga, nabungol bata sa gisgutan ni Master. Nga kining akong walang kamot. Kanding, anong itom ni kay kanding? Kining akong tuong kamot, karnero. Di kung ang karnero mo manakatawan sa Diyos, magbugno din na. Pero dili kalikayan. Mao nga ako, kay ako may inyong ministro, chief minister, o reverend nga talahoron, pagtahod pud mo badlungon mo. Dili na, nganong ako ning i-inject, kay pila ka adlaw, ug di mo magbantay, muotro pa mo, pangundang mo. Kay ang ato na mga abilidad yan, mingon, di man ikaw mo akong gianhian, reverend, o niya, kay di man ako, anong naaman mo? Si Master, o niya, kaysa may mapailan ninyo, kanang inyong ID, kitsa na, nagpirma, si Master, ako man kay ako may nagliyok, kagisugo man ni Master.
Executive Vice President, gibilin lahuron, ako'y gihimong Kristo. Wa mo kay bayo nga sa English na katong 1:18 sa iplastara dem. Sa unang panahon, si Kristo gilalang sa Espiritu Santo, pero sa English na dili nanalalang. Giingon, child of the Holy Spirit, si Kristo, anak kuno sa Espiritu Santo. Iya di ang gipanag-ing ni Master kay siya Espiritu Santo man. Di iyang gitulo dito sa Biblia nga, himuon ko lang ni Reverend nga Kristo para tahuron. Na ang problema ron, wa magko mag-iog Diyos ko, pero akong gidala, ang pagdumala, ingon nga Kristo, kay si Kristo gibinlan man sa iyang amahan sa mga karniro. Kanang karniro, mga tao man, asa man mo, o di mo musugot, nga gibilin mo ni Master rin ako. O di mo, ato mong pinuso. Ato mong Mary Alcasarin, ato mong Nardo Ubanos, ato dayon mo dito sa Dalirig Bukid daw, kang kuan, kanang kuluban. Unya, ogapan ng inyong asawa dito, o na inyong dalaga kay iyang mga asawa daghan adito yung apelyido Kuluban po na muna mga kaigsoon na ako lagi plastar ang kuan ba kay gano kapuyan ko nga dugay ng kuan pero lagi ingon pa ni Master unsa may badlongon unsa may buhat sa advisor o advice nga wa may advicean di kinahanglan gyud ay mulutaw iya man pamulong ni Master unsa to akong giingon Mateo 1:18. English. Ato sa basahon, no? Og sa pag-anak kang Hesukristo, nahitabo sa ingon niini nga kaagi sa diha nga ang iyang inahan nga si Maria, kasulunon pa kamusi sa wala pa siya mag-usa, siya hingkaplagan nga nagsamkon pinagi sa Espiritu Santo. Atong nahitapad bitaw ka English ba? O nagsamkon sa Espiritu Santo ha. Pero dito speakas, matulo lang ka bersikulo akong basahon. To prove nga naman si Baste naghimo man nako nga Kristo. Labi na ibang kong membro. Gaw sa itong nakadungog na. Now the birth of Jesus Christ was on this wise. When as his mother Mary was espoused to Joseph, before they came together, she was found with the child of the Holy Ghost. Siya nga nagkaplagan, nga nagsamkon. Sa anak sa Espiritu Santo, dito sa Sibuan, lalang sa Espiritu Santo, sa New King James Version, she was found with the child of the Holy Spirit. Anak di ay si Kristo sa Espiritu Santo. Si Master kay Espiritu Santo, iyan lang kung gipanag-ig o Kristo. Nahamo. Atong wa itodlo nga Kristo, unya sila rin nag-ingon-ingon nga Kristo, samtang ako gitodlo. Remember nga si Apos Pablo wala itudlo ni Kristo nga Kristo, pero sa unang panahon na inidawat ingon nga siya Kristo. Di nasuko unta si Kristo. Unsa man Pablo nga naman ni taon nimo ingon nga Kristo ka, ingon nga manunda. Sa Galacia akong basahon. Para ipakita nga sa panahon kang Kristo ang iyang tinun-an nga si Apos Pablo nga hilabiyang daghanang sinulat na makita nato nga siya gihimo ingon nga Kristo. Galacia 4:14. Ngani wala kamo magtamay kanako ni manuhi tungod sa akong panglawas nga misulay kaninyo. Hinunua ni Apostol Pablo, gidawat ninyo ako nga daw usa ka manunda sa Dios, nga daw si Kristo Jesus gayon. Sa unang panahon si Apostol Pablo gidawat ingon nga manulunda. Nga daw si Hesus Kristo gayon. Sa Biblia Katoliko nagingon daw si Hesus Kristo mismo. Ilara tong buot-buot sa mga kaubang membro. Nga, asya nalay atong himuon nga murag si Kristo. Di, si Apostol Pablo kay dayhard man ni Kristo. Di kung nagsalig sila kang Kristo, na sila giidulog, kinilay atong himuon nga si Kristo. Di man sila masalaan, kaya man magpatuo si Apostol Pablo, ako pus Kristo. Gusto man ang inyong pagdawat na ko nga si Kristo, kay ako nabitaw, mag-ingon si Apostol Pablo. Kay si Apostol Pablo sa diyang muwali siya, wala diya niya iatubang. Sumala sa Kolosas 1:27-28. Ato basahon, nagingon. Gibutan sa Dios ang pagpailak ngadto kanila sa kadako gayod sa mga kadagaya sa himaya sa mong tinago alang sa mahintil ang tinago
nga si Kristo na kaninyo ang paglaom alang sa himaya. Siya mao ang among ginasangyaw si Kristo sa among pagpanambag sa tanang mga tao ug sa among pagpanudlo sa tanang mga tao diya sa tanang kaalam. Aron among ikapatubang silang tanan ingon nga mga hingkod diya kang Kristo. Wa mayus Pablo tud kay gidawat sa ingon Kristo. Ipatubang tamo kang Pablo kay inyo na kong gidawat kang Kristo. Iyon siya, ipatubang tamo kang Kristo. Ya, tungod kay gihimo ko ni Master Kristo, ako inyong tuhan, dili kang Master. Gibadlong lang nako kay unsaon man nato paghimo ani kusog ra babingon ang uban kay tinon man pod. Reverend, 7 stories na pagitong giingon ni Master. Unsaon man pag 7 stories ana, nga di man mo manghatag kay mamanangil man mong apelyido. Unya imbes pagmonto, di hinon mo palong kay niingon pamantingali no, husto ginang inyo ha. Bisag mauna ayaw paumhi ang sayop nga una-una pagnana kay aron mawala na kay ang akong gingon nga magsigir ra tagkuan city story nya kaysa kay manghinlo dito sa ikapito ug naa naglisod gani taani mao nga ang akong plano si Master Rab buhatan to idritso dito sa Pikas. Pero kini siya maoy mugawas nga porma dito atubang. Sa di pa ka mosulod dito dagko nga haligi aron mailhan nga palasyo. Kay sa una mura man tong hotel. Pero basta sa Biblia balay sa Dios ignon ginag palasyo tanawa. Pero balikan sa nako ang gusto sa Dios sa iyang makatawhan nga kung naay magkasuko suko diha kay naglalis mo pero maura gyud ni ang balaod Episo 5:28 ako basahon para ni nga og mag-away man di ay 4:26 sa Episo og mag-away maura ni away kay nabikil mon pero sa diyan nakasabot na sige lang away yo pagkasuko kamo 4:26 apan ayaw kamo pagpakasala diya sa inyong pagkasuko. Ayaw pasalupis sa adlaw ang inyong kasuko. Sige, dali suko-suko. Ayaw pasalupis sa adlaw ang kasuko. Karon, di, kay wa na may kasuko, tanawag masuko, di ganahan do. Kita, di man ta ganahan mo doon. Di ba na kay kasukan, malipay day ka. Ni arang tao akong kasukan. Ali, kaon. Ni arang ang tao nga wa na ko kasuk ay pagkaon. Kay wa ta kasuk sus basi nabali man maayo panitawhan na da kay ang kasukan ali kay suko ko nimo kaon wa ka ingon giganahan kag kaon bisag nasuko ka na di ka na ingon mo dugay pero ang gituyo ngano nga wad-on ang kasuko para magkaduulay nasa 133:1 sa Salmo ana karon pagkamaayo o pagkamalipayong gayud sa mga magsuod nga managpuyo sa pag-iusa. Unsa ang nasa Biblia? Muna, isip leader ta, ba ipasunod sa atong mga katauhan, mga membro, mga misyonaryo, mga ministro, mga board of directors, mga chapter president. Kay alag tuluan ninyo na ang atong mga kaigsuonan nga inayaya ta, panalitan. Ato gyud nakita mao ang mag-una. Kay ngano? Asa maguna sa atong pagkatao Tito Kapitulo 2 versikulo 7 unsay giingon dinhi nga atong mabasa Tito 2:7 ningon sa tanang butang ipakita ang imong kaugalingon ingon nga panig-ingnan sa mayong binuhatan og sa imong pagpanudlo ipakita ang kaligdong pagkatalahuron ipakita man kuno ang imong kaugalingon. Mauna kung sa seminar pa namo sa kapitan, ang usa ka nagseminar, gipasabot nga kay leader man kuno may kay kapitan, a leader are model or pattern of the people. Ug mahimo kang leader, ikaw kuno'y sumbanan. Ikaw ang nangulo, ingon nga sumbanan ngadto sa mga katawhan. Mo man na nakaron. Pagka magkabahin-bahin, ang tawag ana dili Dios noon. Kaya naman ta sa Espiritu Santo nga Master, gitagna na
Sa Judas kapitulo 1 bersikulo 17 ngadto 20. Tanawa. Tong basahon na. Apan kamo mga hinigugma, kinahanglan inyong hinumduman ang mga gisulti kaniadto sa mga apostolis sa atong Ginoong Hesukristo. Pagkagihisgutan, tagna ni kaninguman. Mga hinugugba, si Judas Tadyo ng sulat, hinumdumin ninyo ang gisulti kaniadto sa mga apostolis ni Hesukristo. Unsay gisulti sa mga apostolis ni Hesukristo? Nga hinumduman sa 18, sila mingon kaninyo, sa ulahiang panahon, may manungha nga mga mayubiton. Unsa? Nga mga nagpahiuyon sa ilang kaugalingon. Dili Diyos nun. Nga mga pangibog, mga mayubiton kun na mutunga sa ulahing mga panahon. Dili na ba kuno na sila Diyos nun? Naana sila sa kaugaling pangibog. Unsa man, sa 19, gi-describe. Kinsa sila? Mao kini sila ang mga nagahimog, mga pagbahin-bahin, mga taong kalibutanon nga wala magabaton sa espiritu. Ang tawag nimo magbahin-bahin gani, divided, divide ba? Kay usa may gisgutan, magbahin-bahin gani, dili Dios nun, kini sila kalibutanon, wala magbaton sa espiritu. Unsang espirituhan na, unsang espirituhan atong batunan sa para sa dili pagbahin-bahin? 20. Apan kamo mga hinigugma, kinahanglan mga nagtubo diya sa inyong balan o yamot nga tinan, pagampo kamo diya sa Espiritu Santo. Kung naa na data sa Espiritu Santo pagampo, wala na nang pagbahin-bahin. Mahitabo na atong tambagan, atong iuli. Gitawag na sa English of reconciliation. Reconcile ba? Kaya nga naman, doon na day kay gikapungtan. Sa Biblia mga kaigsunan, importante ang halad, pero pag makitaan nga dunay imong igsuon nga nasuko nimo, mo ni ang mabasa nato 5:22. Sa 23. Ako basahan. Busa kon ikaw sa Mateo 5:23. Busa kon ikaw magadala sa imong halad ngadto sa laran. Og diya mahinumdum ka nga ang imong diay igsuon may gikasuk-an man batok kanimo. Naghalad ka sa laran. Ang halad na halad sa mananap, tuan na ka kay maghalad ka. O halad pinagi sa bunga sa mga bil ka ng pagsimba, pagampo. Pero nahinumdum gani kuno ka nga naa may igsuon na suko nimo. Nagunahon na ka. Patay. Naa may nasuko nako nga igsuon. Unsa kaya to ganong nasuko? Unsay giis Biblia? 24. 23. Busa kon ikaw magadala sa imong halad ngadto sa laran og siya og sa diha mahinumdum ka ang imong igsuday, may gikasuk-an batok kanimo? 24. Nan biyai ang imong halad diya sa tubangan sa laran. Ug umadto ka og pagkig-uli una sa imong suon, ug unya bumalik ka og ihalad mo ang imong halad. Tanawa. Na kunoy nasuko nimo nga igsuon. Pero unsay balaod? Biyai ang imong halaran, ang imong halad. Ug adtua siya. Ug pakigsultihi siya. Ug pakig-uli niya. Unya, ginganan, og bumalik ka dayon sa imong halad. Dili na pahatagan sa Diyos og bilit imong halad. Kabalo mo na ka na gikasukan. Unsa ka gikasukan niya? Lord, pila ng TADM? Brad, anong nasuko mga nako? 100? Walay tao nga dili masuko nimo. Isag igsuon tas pagto. Nagsulti-sulti makaadto. Unsa di? Ay, na may mga taong sensitibo. Gisugo pag gani ka, adtuan dito. Dili di ay kay ato taguan mana mga kaigsunan, no? Pag naay gikasuk-an og nagsuko mo, nya murag di na kakasabot. Dool kay ato tawagon na nganong gingon ana ka. Chapter president og naay nagkasuko isig ka chapter. Dool unsa na?
mga gwardiya, duol. Og unsay gikasukan. Ay aron mauli kay og di nato na masulban, magsige lang mo kasuko, di na mo ganahan magduol. Nya, ang Biblia lingon, pagka malipayon sa mga tao nga naghiusa sa pagtuo. Nya, balaod sa misyon, pahina 14, balaod 9. Nag-ingon nga ang atong pagtuo, isandig sa Biblia. Nya, gibasa na itong Biblia. Unya, magpinasaylo ay mana. Wadi ay. Ako basahon ng episo. Samtang di pa mo manglakaw. No? Para makita nato nga kini ang prinsipyo Kolosas kapitulo 3 bersikulo 12. Ingon nga sa Dios kamo mga pinili balaan o hinigugma. Nan isunob ninyo ang pagkamabination, pagkamapuanguron, pagkamapaobsanon. O na, ipasulob mo kuno na. Kaghop o pailog. Nga mag-inantusay ang usag-usa kaninyo. O nga kung aduna may pagmahay. Nagmahay kay nga nung giunan ako. Gikuan sa Biblia nga, wa gyud ignag, wa tay pagmahay. Naa. O kung aduna may pagmahay, sa usa batok sa usa, magpinasaylo ay ang usag-usa. Maingon nga ang Ginoo nakapasaylo kaninyo. Ipasaylo mo kun mo sa Ginoo. Nagkinanglan usab kamo, usab magpasaylo. Pasaylo mo lagi. Sige lang tag dumot-dumot. Naon sa lugar? O magtudlo ka, a leader or model or pattern of the people. Ikaw man, leader man ta. Ang ministro leader. Kamu pod leader, bisag misyonaryo. Oh, kana inyong membro, kamu may nahimong leader ana. Di na nimo pasabton. Dito. No, mga kingsonan. Katong istorya na to ganina, panabagan to, ang hatagon na to sa para diha, magsugod na punta o makatigom na punta, giuna na to, tiwasunan kung ganina din libot-libot po mo sloyo, o naunsa na ni, kay aron mo kayo mo, mao din ni atong kwarta. Di mo na madali. Kay mahal rong palaliton. No? Pero, ngadtos mga kaigsunan, ako yung gipanagurahan pagpagwapo ni, tiwasunan pa diha o, ang pagkuan na lang sa kuan. Now, unya, mo na nga inig kuan ninyo, mo na nga, igutan ako sa taga Cebu, unsa man, maayo og dili, kay disumpyado ka, ipangkuaan man tato. Ya. Atong nakita na ang kuan kay akong plano, na CR na ano, upat na ka CR. Upat ka division ba? Duha sa babae, duha sa lalaki. Ipasud ta na og damlag adto pasumpay tanan ni dito. Kanang city anda na si master ay bahala na. Agdon tayo yung kwartab. Diha na ta sa usara ka anda na sa diha kay inigtan-aw nimo. Imagine na kung taas na niya da palibot niya. Palasyo kay ang Dios. Basahon ko, last, tulo lang kasitas, no? Kinini ang sa Ecclesiastes 5:1, mo ni ang atong trabaho nganong ni ata. Reverend, init naman, init bitaw, initan bitaw ko, kamuro di ay. Isa ang atong ginusnos, sige lang, magginusnos siya lang punta. Niya, sa 5:1, kung ikaw moadto sa balay sa Dios, bantay ang imong tiil. Balay sa Dios. Kay ang pagduol aron sa pagpamati labi pang maayo kaysa paghatag og halad sa mga buang-buang. Kay sila wala masayad nga sila nagabuhat og daotan. Naday mga daotan nga kamao mohalad pero ingon ang Dios, naghalad pud ang mga daotan pero may na lang. Kay katong dili daotan na wa makabalog halad pero gisambingay. Gipahibalo nga kung ikaw muadto sa balay sa Dios o sa Islam pa ni Mosque House of Worship. Kay ang pagduol aron sa pagpamati labi pa mayo. Muduol tas balay sa Dios naday tay pamation. Mo nga gisultihan ta mo. Kay balay man ni sa Dios. Onya kay balay man sa Dios. Ang Biblia mga kaigsunan, pagkabalay sa Dios, pwede tawgon niya nagpalas. On sa may prueba na ang balay sa Dios.
tawgog palas niya atong basahon sa Salmo kung pahimuslan kapitulo 48 bersikulo 3 ingon ang Dios nagpaila siyang kaugalingon diya sa mga palasyo niini nga mo'y dalang panan unsa diay na kanang palasyo mo'y dalang panan didto ang Dios magpaila balay na sa Dios gitawag nagpalasyo na unsa man in English sa palasyo palas ug naay gwardiya unsa in English sa gwardiya guard di palas guard wadi ay aritas in English nabitaw kanta sa kuan kining kanta nga niya na lang nagkanta no unang kronikas 29:1 unsay gingon niya unang kronikas 29:1 ingon nini ang atong mabasa. Og si David nga hari mingon sa tibok nga katilingban, si Salomon nga akong anak nga lalaki nga maulamang ang gipili sa Dios. Oh. Batan-on og linghod pa. Og ang bulaton dako ay ang palasyo dili alang sa tao kundi alang kang Hiuba nga Dios. Basta magisgot tayo tag palasyo alang na sa Dios. So ang atong design og madamlag kung moabot mao ni ang haligi. Sa di pa ta mosulod dito sa palasyo, kang master man palas po no. Pero listen, magpermanente ta. Pag naa diha, diri atong himong plaza diha ang stage panulitan. Kay moabot ang panon nga mas master, apil na ba kuno nang atabay dito taman, kuhaon ta to. Palibot dito aron iniguan. High-tech na moabot nga natay mga naihalad sa mga kaigsunan nga magsobra palitag projector kilid-kilid para di mag liso-liso ini mata nadari pikas na diha na mga sound system diha para dungog nga og makatulog ka makurat ka hoy gising no? Ang Dios diya ay magpaila diha sa palasyo o di palasyo para mailhan po nga pagsunod nila ang identity unana. Pero mo tanak ko may kigsunan. Unsa man kining gipalunaan ni Master nindot dili. Wa man mo tunga, wa man ko kadungog sa uban. Wa to nindotin. Nindot ba og dili? Di sa ato pa kung nindot ni pag ibutang ibalhin ta ni dito kinipormaha dito. Ihunana gyapon design padung dito. Ato lang sa butan limot, di sa ta ana, sayon na to pag-ana, diha ato unahon no, straight pa dong dito. Aning sunod, diha, plaza, kaya og makakuantag kuan, atong i-covered court, derita, pisilong, istoryata, sa istoryahan na to. Meeting, o sige, sunod. Hinahinay lang. Kini dili nato nakuha sa paspas, hinahinay. Murag silhig ba? Lubay, isa ka buok, mabali. Pero matigom na ang silhig, pero sana makapalihok na sa bato. Busa kay last term man ko, nidagan ko kagawad sa lungsod sa saan. Kabalo ba mo? Ang gingon ni Master, ang residensya nato nas baylos diri. Kaya ni Master, makuptan na gani nato ang barangay, di na nato ni ihatag. Mahatag ini og nangawala ang buto kay napoy uban kay gialok man dito do natoy mga nasa aplaya dit na diha sa kuan musanin na kining sitio kuan namalhin sila dito kay gikuha magsibio ayaw pagpatarantaan ng kuhaon kag purok leader kay ang imong gikuan ang imong obligasyon pagtabang diri sa palas kay ang mugunit diri ang mga membro mo imubutar busa ayaw ninyo humua nga ang residensya dito. Kay kung moabot ang panahon nga makuptan nila, dili si Reverend ang nagpakupot kamo. Kay kinahanglan man ang realidad nga PBCM yun mo imudala. Daghan ta. Pero kay namalhin man, ibalik man sila dito. Pamasa po mo sa inyong bylaws. O sa Biblia nga itong gibasa gani, ikaduhang Samuel City Jays. O ako, magapili og dapit alang sa akong katawan ng Israel. Kanang atong dapit temporarily, gani nag-use master. Kamo nga mga membro,
Inigabot dito, kinahanglan magtukod mo inyong balay. Ang uban gibaligya kanibalik dito. Imo na ang katungod. Pero timan-ion niya, inigabot na nga matuman na tong kagubot, di ba makadumdum din ka og unsa di ining PCM. Bantay pod kay nag-ios master, moabot ang panahon nga daghang mangilog sa inyong rosaryuhan kay bililon di ay. Mangilog sa inyong singsing kay aron mosunod siya kay unsa kay yang nakita safety siguro kay nagiuman sa 33 at 32:18 sa Isaias og ang akong katawhan magapuyo sa usa ka makigdaiton nga puloy-anan nga gawas sa katalagman sa mga pahuling ulan malinaw. Pag-abot na og maadamnag igos master sa mga reservis sa una gipapatan-og salida hasta pilong uniforme pagtanaw sa salida gipagkupot og armas. Igos master, ang pangutana pag-abot sa panahon makigubat pa mo. Igos master, ay mo paggubat. Kung dili ko may maguna, ako may sonda. Dabi kay nagpasunog naman si master og mga uniforme. Mao to nga gitapos na pud niya. Mao na inyong timan-an. Ayaw na ikonsepto kay ngano, igos master. Kanang inyong armas, ipakawat ba na ninyo? Ato ning apilo. Sa dili master, dili. Kay kanang inyong armas, sama ra na sa asawa. Ang inyong asawa, ipakawat ba din ninyo? Di ba dili? Okay, panahon man ito nga sugo. Ako gani, gipag-uniforme ko. Maulaw ko mag-uniforme kay kaliter man ko ka. Military, hindi man ko military. First master, iya man ko ipagkuan. Nya, dili man ko mag-armas, kaya di man ko nag-armas. Pero pag ingon, mo din magdumili daan akong ginhawa kay ako may himuog model. Kay uganahan ko, ako'y magtulo ninyo pabalik. Unya si master, mulapas ko, wa na dito siya ganahin. Gibadlong si Nono, batoy. Wa pa to mamatay. Apatay na ba si Nono? Saya makalimot ko ba? Ingos master, undang na ang kaliyukan ha? Nas gawas, undang na. Ya, saan ang kaliyukan ha? Tindog is master. Kana bang ana-ana ba? Unsa man to? Para to sa reserves. Pero kas apalas gad nga magkuan taog kining practice ana para pod exercise na makawaluta, wala na. Pero kanto wala na sa konsepto. Tanawa. Ingon des master. Ipasunog ilahan ni Sumalpong og ni Francisco Rizal, nabos Francisco dire. Ingon dayon si master. May kay giganahan mo ana. Wala nako ganahi. Ang uban no kadungog. Di ganahan gyud. Pero sa nakadungog, pangutan na si Rizal. So di ko kami giingnan mas nila naman ko na to. Naglantaw-lantaw, kaya pa man masunog tong balay niya. Diin ko, ipadungog ko ni master, sunog. Nas tumas pasahip, bugbog, gasolina, agas, apubo, agisunog. Unya, unsay day ihimpluan to. Pagpatanaw sa salida. Kita mo na, inig abo, na sa Rizal. Tinod to Rizal, ako gisulti. Dire. Usara bitaw pag-ingog. Tinuod to, dili. Pag-ingog, tinuod to, tinuod. Amora na insulti. Tinuod, dili. Tinood. Oh, kita mo na. Asa, pilay sohol na ko ni mo? Walay gisuhol. Di ay, why sohol? Nagsultig tinuod. Tingnan ko, Rizal. Abtik ni Rizal. Chapter president to, ha? Di, baka akong lugar chapter. Tagtinuntuhi. Ang akong gipasabot, di ba kamo, pagpatanaw sa lida, yes master, pag-abot sa panahon, nalipat ang tao kay gisagol man, ayaw ninyo ipailog ng inyong armas na, anong nailog malagi? Ipaagi pangtaguan, ilog, ang uban po, silang Sandro, gipangkuha, gipambaligya, tanawar ng mga tuntong reserves. Pero, mo na ito'y pagpapa-stop na. Gipaagi lang ato kay para buta mag-uul ba. O diya, paghawid na diyan, gusto ng balikon. Lain-lain na diyan prinsipyo, no? Pero niya, ako asa man mapildi ng ako ano sa inyo, kay kanang inyong prinsipyo, hibawaan ko muna. Pero kini, nakadungog mo, yes master. Pag-abot sa panahon, inig magubat na, wala mo'y labot, igo na lang mumutan out. Tinodili, na anong mo apil magubat? Nga naapa man din na sa inyong una-una nga magtanaw rin ta. Gipanag-ing ni Master nga nananaw kang sini. Ang gubat og mutanaw kang salida ka sini. Nindot dili.
Ano mo tanaw ba ang salida ba? Nindot ba ang tanaw nga salida nga gubat? Oh, nindot ang uban di kabalo di tingali ganahan gubat ingos master. Igo na lang mo magtanaw na kung nindot ang salida pero tanawa. Og ikaw ma-involve dito. Mataranta ka pati imo anak mabili nimo. Pero salida nindot man ang ingos master. Ini gabot sa panahon. Igo na lang mo magtanaw og wala mo'y labot di. Og labot ta di maka-entra unta ta dito. Tinuod to akong gisultig dili. Oh, di. Si Reverend gyud magbakak. Asar to si Pat. Aw. Kisa to, apilar mo to no? Para sa radyo. Apil may kog bayad sa hingoog. Tag 500 may iya po di kuan. Usay makalimot ko. Bakapan na lang nila ni Mario. Di ba pata? Mario. Ako 500. Kay di makaito ilado tong nasingoog. Iya Abelina kay Simondo 500. Iya ha ni Ronnie 500. Hingoog. Radio Station FM. Muna asa mo na bilong kuan dito Ilaranes, Toledo, dito inyo tabangan to dito. Aranesa, Alporque. Patas po Ranes. Tindog po Ranes. Lingkod po Ranes. Ito, ingon mga, ate, gibinuangan mo rebel ang gipatindog. Asam dito, sige, pa kumayong lingkod, maganda. Ako lagi na sunod sa tindog, lingkod na to. Pero, managing sonan, puryati aw, ato akong gisulti, ato mga talambagan to nga, maghatang ta, na gani istorya-istorya, ato tong pagngon.